Lumano. The last warning message. The last warning message. Ito sa Nantay Adventist Church, kung Iglesia Adventista del Sétimo Día, nga nagdala sa lugo sa tulog ka manood. Ayan nining kagabion mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Busa ayaw pakiasa ang pagpaminaw. Kaya doon ay panultihon nga nagkanayon. Makayon sabdun sa isa ka bata ang pagkahadlok sa pagluo sa kanito. Apan ang malisod sabdun ko ng isa ka taong hapon, mahadlok sa pagluo sa kahayag. Unsa man kining kahayag sa balaan nga kasulatan. Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon. Ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong alagianan. Ug karon niya ang inyong ubos nga igso. Sama kasama yung pagpanginaw ka natong tanan, mga higalag, mga kaigsuunan. Kami nagapanginaot nga nakamo sa maayo nga panglawas, uban ang grasya sa atong Ginoong Kristo magauban ka nato. Sa pagsugod na sab sa atong nga program atong giangyo si Brother Mark, alang sa usa ka pagampo, magampo na kita. Laygon ikaw sa katapusan, amahan, ninimatak na Ginoo. Dako ang pasalamat nga ikaw nagatugot, amahan, sa pagpalapag sa pulong ninimatak na Ginoo. Hinaot, amahan, nga ang imong pulong may mapalapag na Ginoo ug imong andamon ang kasing-kasing sa matausa Ginoo nga nangita sa kamatuoran, aman. Hinaot nga imos lang abuton Ginoo ug ablihan ang kasing-kasing sa mga tigpaminaw o Dios nga sila makasabot sa imong mga pulong Ginoo sa klaro nga kayod o Dios. Amahan, wala kami arang mahimo sa mga galingon kundi kami nang hinaot, amahan, nga ikaw sa kanunay maghatag ka alam nga langit nun, labing na sa Pastor Jose Mahusay, amahan, nga ikaw unta sa kanunay maghatag kanya kaalam nga langit nun o Diyos. O kiningtan Ginoo amo lamang ginatugyan nga salig pinagisangan ug gahom ni Ginoong Hesus among Dios ug na among manluluwas. Amen. Mga butang niining kalibutan, ang tanan man pulos kakawangan, uban ang ba handi o kalingawan, mga hanap lamang ka ng tanan. Ang tudo niya ako magmalipayo, ang tudo niya makitang himaya dito sa syudad na laping mata, giandam sa matinong ang panahon nga atong ginabuhat, adunay daghan nga katalagman. Apan mo ba ligayod ang Ginoo
Once again, Nixon, mayong pagpaminaw ka natong tanan. Welcome na usab kita sa ato nga programa. Ang atong tulamonon, The Last Warning Message Ministry, diyon sa program nga gituyod sa pagbugna sa pagpahat kaninyo sa mga pulong sa Ginoo gikan sa balaan nga kasulatan. Din kini nga programa mudawat usab og mga pangutana nga buot ninyong ipakisayod kabalahin sa Biblia. Unsa man ang pundok nga inyong giapilan, sikta nga inyong gipasakupan, dili ka na babag kini nga program alang kanatong tanan. Kung naamoy mga pangutana, naamoy gikalibugan, naamoy mga butang nga inyong gustong atong hatagan pagtagad kabahin sa Biblia, hala ipaabot na ninyo igsoon sa ato mga numero or mahimo baka ninyong i-comment sa ato nga live mga kigsuonan diha sa Presenting Kamatuoran Facebook account. Sa wala kakuha sa atong number mga kigsuonan mo gihapon nga numero 0912 453 0693. Osbo na to, 0912-453-0693. Asa to usab ng mga kaubanan. Brother Mark, palihog ko sa mga bro. Okay, daghang salamat no. Mayong gabi sa tanan ug alang dahil sa mutik sa smart. Ang number 0951 0469826. Kung utron 0951 0469826. Okay, salamat brother. Sige. So karon mga kaigsuonan, samtang nagpaabot mi sa inyong nga mga pangutana, mga partisipasyon sa hisgot-hisgot sa ta mga kaigsuonan sa mga butang kabahin sa atong pagtuo, kabahin sa atong kaluwasan ni ining naghinapos nga mga adlaw, din atong masud-on ang kalibutan nga makita nato nga bibo na kay ang tanan, no? Na bibo na kay ang tanan tungod kay gisaulog, no, ang gitawag og Christmas season, no, nga usa ka panahon nga paborito kay sa tanan nga naman sa mga nagtrabaho naman diri ang gitawag og bonus, no, na diri ang mga pamilya nga nanarbaho manguli, no, og naa diha ang paggitawag og paghinatagay, makadawat og mga gitawag ba og mga pinaskuhan, no? Nakadawat na ba ang tanan? Pinaskuhan. Dayon, daghan nga mga makita nato nga mga positibo nga mga panlantaw, mga positibo nga mga punto dinhi sa ato nga kalibutan, no? Sa pagdayan-dayan sa mga panimalay na nangsiga na, no? Nangsiga na ang mga panimalay makisuunan tungod kay nagpaila nga naa nata sa Christmas season nga ang espiritu sa Pasko naa na sa ato nga panahon, no? Ug ang pangutana makigsunan nganong sa tuwa nga pagtuo, nganong wala na sa tuwa, no? Nganong wala ta ning tuo ni ana ug wala ta ni himo ni anang gitawag og mga pagsaulog kon gitawag og pagduyog, no, sa kalipayan sa kalibutan. Unang-una wala man ingon nga nag-uolmi, no, lisod po kay mag-uolmi kay nalipay mo. Wala man po nga na, no. Unang-una manggod ang galang giingon manggod nga kasaulugan, no. Sa Biblia manggod mga igsoon, no, sa mga importanteng hakuptan sa mga katawhan unta sa Dios, ang mga punto nga maningkamot nga makapahimuot sa Ginoo, no. Makapahimuot sa Dios. Mo ginay pinaka main og mga mo ginay goal gyud nato makisunan sentro sa ato nga pag-alagad kay dili man pwede igsoon maghuna-huna ta nga ang atong giapas igsoon alang lang sa pangkalibutan, no? Maghuna-huna ta nga pangyuta ra gyud atoa. Kundili panglangit gyud atoa, tininuod gyud atoa. Tungod kay panglangit makisunan diha mo sulod ang pagpaningkamot nga makapahimuot ta sa Dios, o kung gusto tang makapahimuot sa Dios makisunan i-consider gyud nato ang mga butang nga iyang gikaligot-gutan. Usa sa gikaligot-gutan gyud sa Dios makisunan sukad pa gyud sa una sa daang tugon igsoon nga kung makasala ang Israel dako gyud kinang salaot. Ang unsa man ang sala nga gikalagutan gyud sa Ginoo, brother Katigtig, paminaw nimo bro. Pagsimbag Diyos. Just number 1 yun na. Mo ginay gidumtan sa Ginoo nga sala ang pagsimbag lain nga Dios, tungod kay ang Dios unsa ang atong Dios nga gisimba? Siya Dios nga abughuan. Dili siya gusto sa gulan, gusto niya sa iya ang ma-focus mo nang kita bitong tao igsoon bisan pag usaon nato ingon nga magpaubos ta. Pero sa laing bahin mo ganahan kita nang naimudayeg nato, ganahan kita mga nga appreciate ta, ganahan kita nga
kana bang pasidunggan ang atong o mga Dios nga pagsimba, no? Muna nga diha mo sulod makigsunan unsay naa di ay anang Christmas. Nga ang Christmas makigsunan sa atong gikainguna gikalingawan man sa kalibutan o nakita nato mga positibo nga mga panlantaw nga wa may dautan na hitabo in taon ngani ila ra man gipasidunggan ang pagkatao ni Kristo. Pero igsoon wala tay lalis kon ang Ginoo bagyod ang gipasidunggan kay ang uban bro kiat man ang kuan mura magdili Kristo God mura mag alag-laag mura mag og enjoy dili man si Kristo gyud ang gifokusan no ngani ang uban makigsuonan ang uban nakafocus sila kang gitawag og kang Santa Claus no unsa may kalabutan ni Kristo ana kang Santa Claus no kanang ingon nga Santa Claus mohatag og regalo asa unsay kalabutan si Santa Claus diha sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. So diha nimo maksabtan migsuonan nga naay mga butang nga murag wala gyud na nahaom sa pagtuo sa Ginoo. Og sa kasaysayan makigsuonan kung balikan yun nato ang kasaysayan ang sinugdan ni anang maong kasaulugan diha mo sulod igsuon ang mga pagano nga mga pagpraktis. Ang mga pagano nga mga pagsimba. Diha mo sulod igsuon ang mga pagano nga mga kasaulugan nga dili di ay gikan sa Ginoo, dili di ay biblical, dili di ay sugo sa Dios, dili di ay kana kagustuhan sa Ginoo. Kay kung importante pa na igsuon sa atong kaluwasan, dapat isulti gyud na sa Ginoo. Dili gyud na niya, kuras ba sa adlaw ipapahulay sa iyang mga kasuguan, mga importante kay nga mga kasuguan, iya gyud nang halos ibalik-balik suon, iya gyud nang giklaro pag-ayo tin-aw kay nga pagkasaysay sa Biblia aron nga dili gyud malibog ang tao kung kinahanglan ba gyud o dili. Pero kabahin sa iyang adlaw na tawhan, makaingon ta nga atong anak gani ato gyud ganing pasidunggan, ato gyud gani nga hatagan gyud og pinasahi nga oras, ato gyud tiguman kay atong ipakitang pagpangga ang Ginoo na noon dili. Tinuod ba na isuon kung nakabalo pa lang gyud 100% sa birthday ni Kristo, wala gyud tay nakitang dautan makigsuonan kung ato nang buhaton. Pero ang problema manggod makigsuonan, silent ang scriptures. Wala gisaysay sa Biblia, wala latid sa balaang kasulatan ang adlaw nga natawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang naandan karon sa kalibutan nga Christmas igsuon kung atong atun-an igsuon ang kasaysayan kana nagsukad igsuon sa mga pagano no gikan kana sa mga pagano nga practice makigsuonan ug dili gikan sa pulong sa Ginoo. Mismo gani ang basahon sa Katoliko sa The Catholic Encyclopedia niingon diri for school no and home niingon diri the day and month of Jesus' birth cannot be so exactly determined. Dili gyud di ay matugkad bisag unsaon na magbali-bali makisuna maoy adlaw nga nataw-an na ay pasungan nagpakaon sila sa karnero kapila na magpakaon sa karnero madgabi unsa jud ka na ay bituon naman po panahon nga naagi bituon ingon sila nga panahon nga nag census dili gyud nila ma-determine kung unsa gyud tong exact date. Christmas Day has been celebrated on many dates no kini di ang pagsaulog kang birthday ni Kristo sa wala pa ni na Disyembre 25 daghang mga pizza pud ang unang gisaulog sa una niingon ang maong Katolikong encyclopedia. Some as far removed as May 29. So Mayo 29 sa una mo gisaulog ga mo tingali ni adlaw nga natawhan ni Kristo. Mayo 29 ta sige. Kadugayan by AD 353 it was officially established as December 25. This date was chosen so that the feast of the birth of Christ would replace the boisterous pagan feast of Sol Invictus. So instead nga this Mayo 29 ang ilang napilian nga mo lang na kinilang tingali dinhita sa ulog ni Kristo. Anang mga pagano. Unsa may maayo kay nakabig man nato ang dakong grupo sa mga pagano. Unsa may maayo og kining kasaulugan sa pagano nga Disyembre 25 nga birthday sa Sol Invictus nila kunda ang conquered son
ato na lang ning ilisdan instead nga Sol Invictus dito ni sa pagano nga birthday, kanina lang birthday ni Kristo. Ilang replace igsoon muna nga ang ngalan nahimong Kristiyano nga ngalan, birthday na ni Kristo imbis kang Mitras, which was celebrated at the time of winter solstice after December 22. But since Jesus was born during taking of a census, the month of October or November would actually have been a better choice. No, kung hisgutan ko nung census man to nga panahon, gipaihap man ni Caesar ang tibuok tao sa kalibutan, census man to nga panahon, mas maayo tingaling pilion nga naa sa Oktubre ug Nobyembre. Pero mas ning daog makigsuonan, mas ning daog ang gitawag og kanang Disyembre 25 tungod kay naanad na ang mga taong pagano sa pagsaulog ni ana. O ginungdan igsoon karong panahon na mga tao lisod na po kay badlungon kay naanad na, no? Naanad na og makalingaw kayo. Makalingaw kayo igsoon ang kalibutan nindot kay tan-awon ang kalibutan makisunan. Nga makaingon kag wala bagyod ni nahimutan sa Ginoo. Dili bagyod ni kabubuton sa Ginoo nga maayo man kay ni tan-awon, nindot man kay ni sud-ungon. Makaangay man gyud og kana bang makalipay sa mata sa tao. Muna nga daghan sa mga katawhan sa Dios napakyas. Daghan sa mga katawhan sa Dios na pukan sa ilang pagtuo. Bisan gani ang pagtuong Adventista, no? Bisan gani ang pagtuong Adventista igsoon, nakoy kanang pamilya nga naa sa MVC nag-send sa ko og picture nga didto sila, no? Gidayan-dayanan jud og mga Christmas tree, gidayan-dayanan jud og mga kuan ang sulod sa MVC. So ang kuan jud makita gini mo nga wala gyud ga Christmas jud sila. Og bisan sa ato ang pagtuo, Brother Mark, no? Bisan sa atong mga kaubanan, makaingon ta nga naapog gihapoy mga kaigsuonan nato nga madaog, no? Although personal na nila, ila apo ng choice, pero sa prinsipyo sa ato ang pagtuo igsuon, wala gyud ta nagkulang sa pagpahibalo nga kana makaigsuonan dili gyud na siya mao ang kabubuton sa Dios ug dili na mao ang kagustuhan sa Ginoo. Bisan tuod og makaingon ta nga kana mo'y usa sa kalibutan, bisan matuod mangusog ta nga kana mo'y naanda naman mao na lay atong ipadayon, pero ang kamatuoran makigsuonan nga dili si Kristo ang natawo niya na og pagano ang natawo niya na mo na igo na nga mo pabukas sa atong mga mata nga kana dili di ay ang sugo sa Ginoo. May pagtanaw, salamat sa mga nag-share sa itong live, no? Naipangutana diri pastor, maayong gabi. Nganong man mo celebrate ang mission? Nganong dili man mo mag-celebrate nga ang mission karon nagsaulog man. Mo lagi na atong giingon nga tungod manggod kay ang mission, particular ang General Conference, kanang gidawat na gyud nila, no? Na ngani natay video igsuon kang Ted Wilson mismo katong former president sa General Conference nga nag-greet jud siya og Merry Christmas, no, sa tibuok nga kalibutang isday. So dili katingala na sila, no, daghang mga Adventista karon nga mga simbahan naayod sila yung mga Christmas party sulod sa simbahan, no, mismo ni Pastor Bacalares makadungog ko sa iyang wali naayod siya, pero matingala po ko kay naapon sila yung mga membro, naapon sila yung mga liman, mangusog po, mangwali po ng mga liman nga dili na isaulog. Pero ang kamatuoran ni son bisan saon nila pangusog, ang kamatuoran nga mga lideres, ang mga pastor, ang mga magbalantay sa karnero maoy nagwali, nagpahibalo nga mao na gyud na ang inyong pagtuo. Hinungdan nga kana igsoon makita nato nga natuman ang giingon ba nga nakasulod jud payo, na nasudlan sa mga pagano makigsuonan nga pagtulunan ang iglesia makigsuonan. Ngani nakoy gustong ipa-play igsuon, no, aron nga mahimo rong reference pud ba. Go-post ni sa atong igsuon sa laing bahin para makadungog pud mo igsuon. Usa ka pastor sa mission nga si Pastor Brian Tolentino, no, sa iya ang wali igsuon nga iyang pahibalo nga ang mga pagano di ay gipas ning sulod na gyud sa tua. Atong paminawan makigsuon ha para madunggan ninyo.
si Pastor Brian Tolentino sa iya ang pagsaysay ni ini sa iya ang topic about sa pagkahulog sa Babylonia. The development of Christian doctrine. Mapapansin mo ang lahat ng mga tradisyong ito ay wala sa tradisyong Kristiyano. Pero ito ngayon ay nasa atin. Dagdag na natin ang Christmas, Easter Sunday, ang mga holidays, at iba't iba pa kagaya ng mga All Souls Day, All Saints Day. Ito ay mga karanasang pagano. Mga Mother's Day, Father's Day, at kung ano-ano pang day na sari-sari na ginawa para mas lalong pumatok ang bawat Sunday na merong kaukulang mga okasyon. So, ibig sabihin ba, parang hindi tayo makasama sa mga ganyang paniniwala? O dapat hindi tayo nakikipag-iwang sa mga ganyang araw? Well, maging maingat tayo sa pag-iwang. Bagaman ng ilang paganong practices na makikita natin very beneficial, pero ingatan natin na mabago ang meaning nito sa ating buhay at may biblical support. Pero kung wala itong biblical support sa atin, nangyayari lang na nakikalimutan tayo. Sa development Nangyayari lang daw nga nakikihintulad tayo sa ilaa, saan siya? Halintulad sa ilaa kung walay biblical support. Tunoon man yun, no? Kung wala sa Biblia, igsoon, mahulog yun nga nagsoon-soon ng pangutana na abay biblical support. Ang December 25. Muna nga, kung ato nga, ingnon nga, ilisdan lang nato ang ngalan, ilisdan natong label, himuon natong Christian version, diha nato makita nga nakasulod jud isoon. Minungdan nga kami wala mi ana makisunan bisan tuod og ang kalibutan ang mga ang Adventista karon nagasaulog na karon sa libibo na kaayo, pero ang kamatuoran igsoon nga atong gitungan ang kabubuton sa Dios sinungdan wala gyud ta ana. Salamat ang Dios magpanalangin. Padayon ta makisunan no sa sunod nga pangutana gikan kang 2111. Maayong gabi pastor. Nakoy pangutana kinsay unang namatay sa Biblia? Brother kuan daw ikaw daw brother kanang katigtig kinsa daw unang namatay sa Biblia? Okay, anito na sa pagtubag sa mga pangutana, kinsa ang unang namatay sa Biblia. So itong basahon, sinugdanan yun sa Genesis mga igala. Sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 4 magsugod, kaya ito na lang pong i-emphasize o nga nung namatay ni. Sige daw. No, kinsay gapatay ani. Versikulo 4, si Abel nagdala usab sa mga panganay siyang mga karnero ug sa matambok niini og gitamod ni Hiyuba si Abel ug ang iyang halad. Apan kang Cain og sa iyang halad wala siya pagtamod ug nangisog si Cain sa hilabihan gayod ug nangilad ang iyang panagway. Ug si Hiyuba miingon kang Cain nganong nasuko ikaw ug nganong nagngilad ang imong panagway? Kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadaygon? O kung dili ka magbuhat og maayo ang sala nagahayad sa ganghaan og kanimo mamao ang iyang tinguha apan ikaw magabuot niini. So tungod sa tabo nga paghalad may iso ni Cain og ni Abel, o niya ang halad ni Cain is kadtong mga gulay, mga abot sa yuta may iso niya si Abel ang halad niya karnero. Ang ikahimutan sa Dios is kadtong halad ni Abel. Niya nasuko si Abel, then gipatay niya ang iyang si Cain na suko, then gipatay niya ang igsuong si Abel. Versikulo 8, namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon og nahitabo nga sa didto sila sa kabatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon og iyang gipatay siya. So ang unang namatay sa Biblia si Abel, no? Gipatay ra siya ang kagalingon pong maguwang. Ana na pastor? Okay, salamat no. So pero ako ning ako ning sabayan una ning nga pangutana kay tignan ni siya follow up. Tinuod makigsunan pagdating sa tao, si Abel gyud unang namatay. Pero sa kun daginuton jud kinsa gyud unang namatay mananap, no? Mananap ang unang namatay magigsunan kay sa Genesis kapitulo 3 sa bersikulo 7 brother Mark. Sa dihang nakasala si Adan ug Eva, nibuka ang ilang mga mata. Nakita nila, nahibaluan nila nga sila hubo di ay. Hinungdan naghimo sila og mga bistigikan sa dahon sa kahoyng higira. Basagan ni.
Genesis 3:8. 7. City. Ang pulong nagaingon, og nangabuka ang mga mata nilang duha, og sila nang hibalo nga sila mga hubo, og na nagtahi sila sa mga dahon sa higira, og na nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon. So sa diha nga naibaluan nila nga hubo dai sila, nagtapos din sila, naghimo sila, nagtahi din sila. Kabalo gyud dai sila manahi mo na nga ang unang trabaho sa Biblia kato yung mananahi, you know. Kay kabalo gyud daan nanahi din sila bisti gikan sa dahon. Kanya sa diha nga sa dihang gihusay na sila sa Ginoo, kasala dai mo, sige bistihan sa tamobe. Bersikulo 21. Pulong nagaingon, og si Jehova nga Dios nagbuhat alang kang Adam og sa iyang asawa, mga sinina nga panit, ug iyang gibistihan sila. So ang gibisti sa tao katong dahon. Pero tangtang to sa Ginoo, gibistihan silang panit, no? So panit to sa mananap makisunan, lisod po gipanitan to sa Ginoo ang mananap mo namatay. So hinungdan mananap mo yung unang namatay makisunan. Pero sakto gihapon to nga pagdating sa tao, ang unang namatay nga tao makisunan mo si Abel. Pero kung ay mo yung tugaron po palaluman pag nimo pulong kinsay namatay, ang imong masabtan makisunan nga ang unang namatay makisunan mo ang mananap nga mo ay gigamit sa Ginoo ang panit alang sa ibisti kang Adan og iba. Dayon, ang punto diha makisunan diha sa ila ang pagkamatay ni resulta na tungod sa gitawag og pagsulod sa sala makisunan, no? Na diha ang pagsulod sa sala nga imong sabton igsuon kadtong gihimo ni Cain pagsimba man to. Kadtong iyang paghalad igsuon alang to sa Ginoo. Og nagtuo ko igsuon nga naninuod po to siya magsimba, no? Nga maupoy ato makita karon sa atong palibot makisunan sa nagkalain-lain nga mga reliyon, nagtuo ko nga pangginoo gyud ila, no? Makita nato ang mga simbahan igsuon, grabe kay sila mudayeg si Ginoo, grabe sila gapiyong-piyong gyud sila sa pag-awit. Makita nato nga sincero gyud sila nga pangginoo gyud ila. Wala gyud ingon nga bisag mali niya mga pastor, pangginoo gyud ang Ginoo man nakabasag gyud sa among kasing-kasing. Wala gyud nay lalis makisunan. Mutuod gyud ko 100% nga daghan nga mga pagsimba nga gihimo nga ang ilang tuyo igsoon alang gyud sa kinasing-kasing nga pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang pangutana, igo ba na? Enough ba na sa Dios nga sincero ka sa pagsimba bisan tuod mali ang imong paagi sa pagsimba? Niini nga sugilanon kang Cain og Abel, diha nimo makita nga dili di igo. Kay bisan pag naninuod, tinarong, naghimog halaran. Gubot pa sabot, naghimog simbahan si Cain. Naghatag siya halad, makisunan, gikan sa abot. Wa ang nagingon diha, nga katong mga reject ang iyang gihalad. Kung dili katog yung mga lamian kay nga mga pagkaon alang sa Ginoo. Naninuod yun siya sa pagdaig, naghalad sa Dios. Pero wala tubagas sa Ginoo. Wala ningon ang Ginoo. Sige lang, bisag sipyat ni imong pagsimba, pero nakita nako nga, ninuod, banjog ka. Okay na ni, kabalo ko kung tao ragog ka. Sige lang, ako na'y bahala mong pahaluna sa imong mga kakulangon. Wala nga na. Wala gyud tubagas sa Ginoo. Munang diha nimo masabtan makisunan nga dili igo nga naninuod ta sa pag-alagad, dili igo nga ang Ginoo na ang atong gisimba, nagluhod ta, nagampo ta sa Ginoo, nagdaig ta sa Ginoo, dili igo nga Biblia ang atong gigamit, dili gyud na igo makisunan. Munang niingon si Kristo, dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, meaning nagtawag gyud sila Ginoo. Wala gyud nga ang yawa mo ilang ipangsimba, di kita pwede mo yun kanang mga tawhana mga yawa ni sila kay yawa na ilang gisimba. Ginoo gyud na ang ilang gisimba. Dili gyud ta makiglalis mo. Ang kamatuoran ni son kon masayop nga metodo ang pagsimba makisunan, dili dawaton sa Ginoo sama sa naitabo kang Cain. Nga bisan tuod naghalad siya sa Dios, naghimo siya halaran, apan ang kamatuoran nga dili mo ang programa sa Ginoo nga ang sugo sa Dios magpaagas ka sa dugo kay nakasala na ang tao, ang bayad sa sala kamatayon, hinungdan sa inyong paghalad, sa inyong pagduol sa Dios, kinahanglan adunay mamatay. Muna na gitubag kang Abel kay nagpatay man siyang mananap. Pwede ra gyud unta to ningon si Adan ay si Cain nga, Bill, atagi kog mananap be, bayluan ako og abot sa akong kuan, mga prutas, para akong gamiton paghalad. Pero gigamit ni Cain ang iyang kagalingong pamaagi, bisan tuod og tininuod ang iyang pagsimba, wala dawata sa Dios. Munay atong hunaon makisuunan nga bisan pag-unsa nato ka sincero, sa Biblia di ay dili tanang pagsimba dawaton sa Dios.
Basahan ganina Brother Mark, Mateo 7:21. Nga dili ang tanan nagtawag ka nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Tan-aw na to ang kalibutan, particular ang Pilipinas, perting daghanang mga reliyon. Ug ang mga reliyon igsoon pang Ginoo gyud ila. Panglangit gyud ang ila. Tininuod gyud nga mga pagsimba ang paabot. Pero ang pangutana, dili tanan makasulod. At ang basahon gani. 7:21 sa Mateo, dili ang tanang magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. So dili di ay ang tanan nga nagtawag jud Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kandili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Nya daghan ni moingon unya niya nga adlaw daing mo reklamo. Ginoo nakabuhat kamig mga milagro tungod sa imong ngalan, nakaayo kamig mga masakiton tungod sa imong ngalan, nakahimo kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan. Nya maura bay uso karon no? Naidaghan karon nga mga paghiling ba, mga batanon pa kayo, mangayo nagmasakiton, yung grabe na mo pakurog og tao. Ipatong lang ang kamot diha sa agtang nga tumba na. Unsa ni mga abilidad ni mga tawhana? Unya pagsugod atong batang healer, perting daghan na pong nagawas karon nga buraga beatbox lang ba, ipakang cross-crossan lang ang agtang, cross-crossan lang ang tiyan, duot-duotan lang, kananaon ra. Yawa tumba na. Nang ayo na daw to. Daghan unya kung imong pangutanon, Ginoo daw ang ilang gisangpit. Dios daw ang ilang gigamit. Pero niingon si Kristo, dili ang nagtanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan naa sa langit. Udag ganon niya moingon kanako niya ng adlaw sa ilang ingon padayon pagbasa daw. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo Ginoo, dili ba naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? So unya unsay tubag sa Ginoo? Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo ikaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat ug dautan. So daghan kaing reliyon karon. Daghanan kaing karon nagpareliyon karon nga ang Ginoo gyud ang ilang gisimba. Ang Dios kuno daw ang ilang gigamit, Biblia ang ilang ipang-oklab, pero sa katapusan moingon ang Ginoo, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong mamumuhat ug dautan. Munay pinakahadlok magisuonan nga moabot sa adlaw nga grabe natong pagsakripisyo niya at the end of the day moingon ang Ginoo, nangalaga day ka Ginoo, grabe biya na akong pagsimba Ginoo. Wa man lay ko kabalo nimo. Braba og grabe nimong eskwelahay. Nya pag graduate na, wa nimo tawag imong ngalan. Ano man ni ma'am, wa man ko tawag ma'am. Nagpa-enroll day ka. Wa man lagi ko kita nimo. Wa man lagi ka sa attendance oh. Muna pinakapait kay igsoon niya, hago kay ka. Pila ka bulan o tuig nimong hinaguan. Ingana po ang atong pag-alaga igsoon. Musugot lang bata nga ingana. Kung dili ta gusto igsoon nga maingana, paniguruha asa ta nagbarug. Huna-hunaa ang sakayan nga imong gisakyan. I-consider igsoon ko naa ba gyud sa kasulatan. Mao nang namugna ni nga programa, dili tungod kay atong gidaot ang uban kun dili atong gikorek ang mga pagtuo. Ato nga gitudluan ang uban sa mga butang nga wala gitudlo sa ubang magtutudlo. Sunod nga pangutana 5259. Pastor, mangutana ko nganong inyo mang dauton ang uban. Ngano daw atong dauton? Anong mang daot pud ta diha? Brother Roland, ngano man daw ang dauton nato ang uban? Okay, dahil salamat no sa mga pangutana. Kung magwali magutas ka matuoran mga igala sahay. Marong interpreta basta ato mga listener. Kaingon sila nanaot ta labi na mag-mention na og laing dinahuan. Yan na mga igala nanaot na. Pero wa ba gyud ta nanaot mga igala no tungod kay ang ato mangud nga gibasa sumala ra gyud sa balaang kasulatan. Yan nagtudlo man gyud ang Biblia nga ang Biblia mismo gani sa dihang gipadala ang Biblia at basahon ang 2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 ayon din ni 16
ang tibok ng kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So natural lang mga higala nga naagi mga punto nga usahay mabadlungan ta kun doon natay mga sayop nga nabuhat nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mabadlong dili kay anang hilabot ta mga higala kun dili gibadlong ta sa pulong sa Dios. Yan na lang, Pastor. Okay, salamat no. So tinuod na makisuunan nga atong gihimo na yung mga butang tingali nga dili makapahimuot sa inyo pero kana igsoon alang na sa atong kaayuhan. Brother Mark, nakay gusto idugan bro? So, no? Nganong, ito pastor? Nganong, Anong mangdaot daw ta sa uban? Unang-una mga igsoon, dili mo gina pagpangdaot kay ang kuan na naigo lang kita bitaw sa kuan kay og dili ka maigo di man ka masakitan. Kay dire sa kuan no, Hebrehanon 4:12 kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab ug mudlot kadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Muna may igsoon nga kung maigo ta sa pulong sa Dios may igsoon, labi nag maghisgot tag mga doktrina nga sayop atong sawayon kay mao nay tuyo ni Kristo God kay si Kristo mianis kalibutan wala man siyang pag atong mabasa pa sa katong naabot siya sa simbahan nga iyang kuan gipang bunabunalan ng Kawandos. no nga atong panahon na mga igsoon wala man niya uyunan to nga buhat kay og pag anhin ni Kristo dre og kuan bitaw kanang Kalinaw lang yun. kalinaw lang bitaw iyang gidala pasagdaan nato niya pero igsoon atong masabtan nga bisan gani sa iyang pagka-Dios iyang nasuko siya iyang gibunabunalan iyang gipang latos giabog niya mga igsoon muna mga igsoon nga kung sayop dayang atong doktrina mga igsoon kinahanglan gyud siyang sawayon kinahanglan gyud siyang badlongon mga igsoon kay munay katuyoan ni Kristo nganong mianhi sa diri sa kalibutan aron sa pamata sa katawhan mga igsoon nga naulipon sa kalibutan mga igsoon ug martong istorya pastor. Okay, salamat no. So tinuod na igsoon nga usahay misinterpret pero sa gikaingon na basta Biblia gyud atong hisgutan dili kalikayan nga naagyoy maigo no. Bisan gani sa simbahan magwali ta sa simbahan dili nato tuyo nga igo na nato nga membro pero kita nga naminaw makaingon ta nga igo jud ko sa wali wala gyud biya to kabalo tong nagwali nga naging ana day ka wala to kabalo nga ang mga nagwali nga ingana day kag mga binuhatan na aday kay ingana pero tungod kay pulong sa Ginoo ang gioklab dili kalikayan makigsunan nga naagyoy mga butang nga makaigo kay ang pulong sa Dios hait pa sa espadang duhay sulab mudulot jud muna nga usahay na yung mga butang nga matandog yun ang inyong pagtuo umlabaw na kon ang atong relihiyon na bang wala gyud sa Biblia po ang atong pagtuo muna nga pag mag-uklab og Biblia pag ingon sa Biblia nga ang hinumduman ang adlaw nga pagsimba Sabado nya Domingo man atong pagsimba edi igo na ta sala day na namo nga nganong na Domingo mo nga Sabado man gyud ang naa sa Biblia so mo nang giingon nga bato-bato sa langit ang tamaan ay lang magagalit no kungod kay alang man na sa atong kaayuhan niya kaning atong pagwalig suon bisan to og sakit ni dili man gud ni kanang kuan ba para sa uban bitaw nga kana bang apuha pra patamis jud nga mga mensahe dili gud pasakitan ato ay suon gitawag ni siya constructive criticism no dili ni siya destructive criticism nga pangguba lang yun amo lang yung gidaot ang inyong pagtuo aron lang yun pakaulawan mo aron lang yun nga dili destructive criticism ang among giwa constructive criticism kung dili gitudluan mo sa kamatuoran sa Biblia alang ni sa atong kaayuhan alang ni sa atong kaluwasan kung gusto tang muhaom sa Dios ug sa atong pagwali gani mo usahay magwalit ta dayon mas dako ang oras alang sa inyong mga pangutana ngano man na aron nga kahatagan og pagtagad ang unsang inyong mga hunahuna nga kung naa may mga butang nga inyong dili mangayan na may mga butang nga inyong dili magustuhan pwede mo ka correct na mo pastor mali na inyo pastor naing ani nga eksakto para madunggan sa uban kung kinsa nagsultig tinuod ana ra gyud na makigsuonan no 2538
Sunod nga pangutanan. Ingon dire. Unsa bagyod relihiyon na ang maluwas, Pastor Godibs? So unsa man gyud daw nga relihiyon ang maluwas? Kay may daghang relihiyon karon, no? Makita nato na kung hisgutan nato na daghang mga bag-ong relihiyon ministry karon, no? Labaw na og hisgutag Domingista, Domingo, perting daghana, klase-klase. Na ay one way, na ay Jesus is Lord, na ay born again, Baptist, Alliance, etc. Perting daghanang reliyon. Muna ang pangutana kung manghisgot, puros kaluwasan ang gipang offer. Ang pangutana, unsa bagyong relihiyon na ang maluwas? Kada una, Brother Mark B. Unsa mang relihiyon na ang unang maluwas? Ang unang maluwas. Unsa man gyud ang relihiyon na ang maluwas? Okay, mga igsoon, no? Salamat sa mutana. Unsang relihiyon na ang maluwas, mga igsoon. Sa Biblia, mga igsoon, naigisgutan nga naibalikan si Kristo. Na siya luwason nga pundok. Nya, ang iyang balikan, mga igsoon, muna kita. Katong sumusunod yun niya nga, nagsunod yun sa iyang balaod, mga igsoon. Kay sayan na kay na among muangkon daghan mungod sa atong panahonan karon nga dali ra kay muangkon ba nga kuan bitaw kining maluwa kining kay tanan mo yung relihiyon muangkon mo yun nga maluwas gyud nya sa pag-ila sa Biblia mga igsoon mailhan nimo ang relihiyon nga putli nga ang luwason sa Ginoo katurag yung nagsunod sa balaod sa Dios ug mortong kay istorya pastor. Okay, Brother Basanyes. Basanyes. Sa mukha ni Basanyes. Brother Roldan. Bro, unsa maging relihiyon na ang maluwas ba? Okay. Magisigot mo gadong relihiyon mga igala, kani relihiyon is lambigit sa gitawag og belief, pagtuo mga igala. O mga pagtulunan ba. So diha pa lang daan nga pagtulunan nga iya sa Ginoo mo gitoy luwason. Kay sa Biblia ang balikan niya sa Efeso 5:22 ug 23 kadtong iyang lawas. No, relihiyon nga iyang lawas mga igala. Ingon din sa 22 ug 23. Kamong mga asawa kinahanglan magpasakop kamo sa nagtanon sa inyong masigkabana ingon nga sa Ginoo kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas ug siya mao ang manluluwas niini. So gikinahanglan ni gala nga masakop ka sa gitawag og lawas o iglesia nga iya ni Kristo. No, tungod kay siya man mo'y manluluwas sa iyang iglesia. O niya ang timailhan ni ana nga relihiyon ayon din sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12. Pinadayag 14:12 tamasahon ha. Ayon din ani ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuuhan ni Jesus. Unsay buluhaton dayaning mga luwasonon na nagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuuhan ni Jesus. O niya mga balaan pud ni mga igala. Pag maingon tag mga balaan, naglikay sa mga kahugawan. Sumala diya sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Ayon din Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilog, mga babayeng balo sa ilang mga pagkaguol o ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. So nagihapon ang gitawag og mayong buhat sa putli nga relihiyon kay ingon man diya sa Mateo 25 unsa inyong ginabuhat ka sa labing ubos inyong ginabuhat kanako man nga pagduaw sa mga babayeng mga ilo o mga babayeng balo. Dayon pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Bot pasabot nga kun unsa gani usos kalibutan, mga kalingawan, mga higala, di pwede ang relihiyon nga luwasonon mo sabay ni ana kay makahugaw na sa iya. Ingana lang pastor? Okay, salamat no. So klaro kay igsoon nga kung gusto kag kaluwasan karon, usa sa imong i-consider jud, usa sa imo ang gitawag og pangitaon ang imong pasakupan. No, bisan tuod mo kaingon ta nga kinahanglan mga pastor nga buutan ka. Tinuod man na. Sakto man pud na nga bisan pag unsa ka insakto pud ang imong reliyon, wa pud na usab ang imong batasan, masayang gihapon pero sa dili pa ka mo consider anang bahina,
sa pinaka-importante pod, kinahanglan sigurohon gyud po nimo ang imong gisakyan. Kaya burabang ganing kining adto natong langit igsoon sama ni sa panaw ba. Panaw ni nato padulong sa yutang saad. Nga kung magsakay gani ka igsoon og sakyanan, kung gusto ka mo adtog Cagayan, ang imong sakyan nga bus Cagayan gyud pod. Bahalag mag motor ka, bahalag mag jeep ka, basta kay ang imong sakyan padulong gyud og Cagayan. Kay bisan pag unsa nimo ka nindot ang imong sakyanan, nindot king auto, nindot kay nga mga sakyanan, pero ang imong gisakyan igsoon ang biyahe padulong og Zamboanga, di gyud ka abot og Cagayan. Muna po igsoon ang atong pagtuo nga kung ang atong pagtuo igsoon dili gani panglangit bot pasabot dili paagi sa Dios igsoon ang atong gisakyan, di yun na kapadulong kay naa manggoy iglesia na ay pamaagi ang Dios nga gihatag kanato. Mo bitaw pagpangutana sa usa ka batanon, Ginoo, magtutudlo unsay buhaton nako aron makasulod ko sa gingharian sa langit? Nitubag si Kristo, tumana ang sugo. Mananglit, kung atong patumanan karon ang ubang reliyon, daghan kayong reliyon karon moingon nga dili na mo tuman og sugo. Si Kristo nitubag nga ang paagi aron maluwas ka, mutumag sugo. Nya ang mga reliyon karon moingon sila nga dili na mutungog sugo, dili na ta ilalom ana nga kasuguan. Na unsaon pa na paggalangit. Di ba? Bisan pag unsaon nato og paningkamot igsoon kung kana atong gisakyan nga dili mo haom sa kasuguan sa Dios. Mo na among punto makisuunan nga kung hisgutan ang kinaiya tinuod man na nga naay mga damaot og kinaiya na gyud ang kanang kinaiya usbon gyud po na wala man tay lalis ana. Usahay man gud ingana na lang manday na tawo na malagi sa badista mga batasa man lagi nay batasan. Bati man lagi di mga og baboy pero ang kinaiya po di makaog baboy. Ana man lang dayon. Pero igsoon ko imong sabton pag-ayo sakto man na nga ang kinaiya kinahanglan din na. Pero sa laing bahin sa pagkangalan nga gusto tag kaluwasan, gusto tang maluwas, ang relihiyon nga imong sudlan igsoon didto gyud sa relihiyon nga gibasig gyud nila sa balaang kasulatan. Bahalag higpit paminaon, no? Mabitaw na ang pagwali ni Pablo sa una nga ang uban ningon nga strictor pug kayo oy. Mo man gipasakop si Pablo nga ningon siya nagpasakop ko sa labing strikto nga relihiyon. Muna nga usahay higpitan ang tao. Pero kabubuton sa Ginoo. Mabitaw ningon si Kristo nga sa pagsulod ninyo subay mo sa sigpit nga dalan. E adunay lapad padulong sa kalaglagan po. Sigpit. Tingali lisdan ang uban labaw na og bawalan magug ka sa pagkaon anang mga mahugaw sa Biblia sama sa baboy, bawal man ginagot. Ang gingon sa Biblia, hinumduman nimo ang adlang Sabado man yun, sa Domingo na may naandan. Ingana ba? Inungdan igsuon nga usahay lisod, pero kung gusto jud kag kaluwasan, pilia igsuon ang reliyon. Mura nga imong pangutana unsa man gyud ang reliyon nga maluwas? Ang reliyon nga maluwas igsuon kadtong reliyon nga nagtuman sa kasuguan sa Dios, nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, nya gawas pod nga nagtuman pod, di pod pwede nga magpakahugaw sa kalibutan nga mudawat sa mga paganong pagtulunan kay na may mga sabadista karon nga di mo adtog langit. Na mga sabadista karon nga pwede ra nila ang pagpangalahas. Na mga sabadista karon nga nagsaulo og Christmas. Na mga sabadista karon makisuunan nga naanay cross ang ilang simbahan. Mga supak naman na. Mga pagano naman na. Muna nga bantayan gyud kayo, no? Ingana ang pag-adtog langit igsuon, musulod jud ka sa sigpit nga dalan. Sa ato pa ang Iglesia ni Cristo ang maluwas. Bot pa sabot Iglesia ni Cristo day. Bro, sige daw. Kung magbase ta sa ngalan mga higala, Mo gyud, sure gyud na. mao na ang conclusion ginato nga Iglesia ni Cristo gyud kay iglesia man nga iya ni Cristo ang maluwas nga iglesia. Pero ang pangutana mga higala is parihas ba og teaching sa iglesia nga iya gyud ni Cristo ang iglesia ni Cristo karon, no? Diha man gud ta dapat masukad mga higala tungod kay dinhi sa Juan kapitulo 7 bersikulo 17 bahin man gud sa gitudlo, no? Dili man gud bahin sa ngalan, dili ni necessary ang ngalan kapit daghan ang ngalan sa Biblia, no? Daghan kay ngalan sa mga relihiyon karon kay ang rason ana ulahi naman gud ang mga relihiyon god. Una ang Biblia, then mubasa sa Biblia, uy na may ngalan, kani atong ingalan na po sa atong pundok, ingana ba mga higala. Pero kung ang Biblia may ato nga
basihan ang gitudlo gyud, no, kung haom ba city sa Juan, kung tuyoon ni bisan kinsang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nang iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinagalingon kong pagbulutan. Unsaon man ang Iglesia ni Cristo ang ngalan, pero wala po nagsunod sa batasan ni Cristo. Lucas 4:16, adlaw ipapahulay mo adto sinaguga si Cristo nya. Lahi naman hinuon ang Iglesia ni Cristo karon. No, ingana ba mga igala? Nga diha gid sa gitudlo ta magpokus. Dili sa pangalan kay daghan kay ngalan sa Biblia. O nya dili ra ba proper noun. Pastor? No, dili proper noun kundi kanang descriptive, no? Gi-describe lang siya ang gitawag og ang maong iglesia nga si Kristo may tagiya, iglesia ni Kristo, pero dili na siya capital letter, meaning to say dili ngalan sa usa ka denominasyon karon nga atong makita ang iglesia ni Kristo. Diha kita sa gitudlo igala. Okay, Brother Mark, na kay gusto idugang bro. Okay, na siya follow up bro, no? Ang siya kay ang lawas ni Kristo mauman ang iglesia. No. Ang lawas ni Kristo mo ang luwason. Ang iglesia, ang lawas ni Kristo iglesia man. So sila nga iglesia, sila gyud ang luwason. Nga reliyon. Brother Roldan. So ang batasan sa iglesia, ang lawas nga iya ni Kristo mao ang iglesia mga igala, pero unsay batasan sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo? Unay ato nga sulbaron mga igala. Kay kung dili tahaom sa batasan ni Kristo, dili man ta matawag og iglesia ni Kristo. Pastor, palihog pastor? So, nga na makaisuna, no? Kanang pag-ingon manggod nga lawas, wala na problema. Pero, unang-una, dili manggod ang denomination ang ipasabot ni Kristo nga lawas. Kung dili, ang katong mga katawhan. Kaya ang katawhan, ang luwason manggod sa Ginoo, ang katawhan, dili ang denomination, dili ng building. Yun nga, naamang ko pagtuo sa uban brother ko nga kanang ilang gipanindot daw nila ng simbahan kay pagbalik daw si Ginoo sublong na dalo naglangit panglupad na tanan ngunang ginindot yun nilang iglesia nila. Pero igsoon una-una dili man gud ang building, dili ang denomination mismo, kundi ang mga tao makisunan mo ilawas ni Kristo. Mo bitaw unang Korinto 3:16, ang iglesia o ang katawhan kamo mao ang templo. Kamo ang iglesia, kita ang lawas. No, dili na ingon nga ang iglesia mismo, ang denomination mismo. Dili igsoon, kita may luwason. Biyaan naman ang building god, biyaan na ng organisasyon, kanang papel igsoon nga rehistro nato, biyaan na dili si yuta. Ang luwason kitang tao. Muna, no? So, ang imong pangutana nga lawas man ni Kristo mo iyang luwason tinuod man na pangutana unsay kinaiya sa lawas. Kinahanglan ang kinaiya sa lawas pareha sa ulo. Kay ang lawas igsoon dili mo'y magbuot sa ulo, kundi ang ulo mo'y magbuot sa lawas, di ba? So, kung ang ulo igsoon si Kristo, unang Pedro 2 Pedro 2:21-22, nagbilin siya sulundan. Aron sundo nato ang iyang lakang. Unsa man ang iyang lakang? Lucas 4:16, matag Sabado moadto siya sa sinagoga. Wala man naingon nga unsay nasabutan sa kuan Council. sa laing term na tagapamahala, no, unsay nasabutan sa tagapamahala mo among sundon. Unya nasabutan man sa tagapamahala nga aning adlaw buntag sayo didto mi manimba, hapon magdali-dali gid mi kay manimba mi anang Huwebes. Wala man nga na igsoon dili pwede nga magbuot tag ato no. Pag ingon sa Biblia dili pwede nga maghimo tag atong paagi. Example, pag ingon sa Biblia nga hinumduman nimo o nihatag siya og 10 commandments nga ang Dios mismo nagsugo. Karon ang iglesia ni Kristo nag-imbento mag-ilang 10 commandments. Naghimo man noon sila ilang napulo ka sugo. Nanay sugo ang Ginoo, pero naghimo sila. Atong basahon ganiha. Iglesia ni Kristo, naa sila 10 commandments nila kaugalingong version. Dili pwede igsuon nga maghimo tag ato ang version. Unya at the same time gusto ta nga patuo nga kita ang lawas ni Kristo. Adjust lang ha. Tinuod ba? Yes, tinuod na atong giingon igsoon. Nga naa sila kaugalingong version sa ilang 10 commandments, no? Una, number 1, 10 utos sa iglesia ni Kristo upang maingatan ang kaligtasan. Number 1,
huwag manlalamig ang pag-ibig sa Dios. Muna number 1 na sugo na ron. Kaduha, huwag pababayaan ang mga pagsamba. Ikatulo, huwag umurong sa pagkaiglesia ni Kristo. Ikaapat, huwag mawawalan ng pananampalataya. Ikalima, huwag mabubuhay sa laman o sa likong pamumuhay. Ikaunom, huwag sisirain ang pag-iibigang magkakapatid. Ikapito, huwag pababayaang wasak ang sambahan. Walo, huwag kaligtaan ang gawaing pagbubunga. Ikasiyam, huwag ipagwalang bahala ang pagtupad sa mga tungkulin. Ikasampo, huwag lalaban sa pamamahala. Muna, kung unsi sugo sa pamamahala, mga ni butaran nga politiko, so duman dyan sila. Pag-ingon nga, ang morning adlaw, morning oras sa manimba mo, sarad ang simbahan, duman dyan sila. Kay maunay napulo kasugo nila. Nya, moingon ta nga, lawas ni Kristo, di man pwede maghimo kag imong lawas. Dili pwede nga ang lawas mo magbuot sa ulo. Kinahanglan ang lawas mag-agad jud siya sa ulo. Kung unsay sugo sa ulo, ang utok sa ulo, ang programa sa ulo mo atong sundon. Muna ang utok sa ulo, hinumduman ang adlaw ipapahulay, ikapito nga pagsimba, didto ta magsunod, dili kay maghimo mig atong pamaagi nya. Moangkon tang iglesia ni Kristo. Ay noon, basi dili na si Kristo sa Biblia. Kaya ang Kristo sa Biblia makaluwas mo gito. Kaya ang Kristo sa Biblia sa Juan kapitulo 17 tabasahon ha nga ngano nakaingon man ta nga lahi na nga iglesia ang nga Kristo ang ilang gigamit. Sa Juan 17 Brother Mark versikulo 5. Ang pulong nagingon, og karon amahan, pasidunggi ako. Diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto. Uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. So uban na siya sa amahan, wala pa'y kalibutan. O niya, sa iglesia ni Kristo, plano pa man si Kristo. Sa diyang gihimo ang kalibutan, gaplano pa ang amahan nga himuon si Kristo. Kay namugna lang si Kristo pagkatao kang Maria. Muna nga hinungdan, lahi yun ang Kristo sa Biblia o ang iglesia ni Kristo nga tao ra ila. O sa Biblia, walay taong makaluwas sa iyang isig katao. No? Samtang ang sa Biblia, ang Kristo, Dios nga nagpakatao. No? Ang ilaa, tao ra gyud nga Kristo, dili Dios. Dili man makaluwas ang tao nga Kristo. Muna nga, walay pulos igsoon ang pagka-Kristo nato. Ang giangkon nato, iglesia ni Kristo. Kanya ang Kristo nato, tao ra. Di na makaluwas. Wala, diha na problema. Lelebet Revisi, good evening brother. Listening to your program, bisan paman galain akong lawas. Salamat kay ma'am no, sa imo ang pakabana sa atong program. Bisan to galain na imong lawas, pero daminaw ka. Salamat kaayo. Naglaom ta nga mubunga o maayong impact sa imong kinabuhi ang ato nga mga mensahe o naglaom ko nga makabaton ka sa kaayuhan sa panglawas. Maayong gabi pastor og sa imong mga kaubanan nganong kinahanglan man nato basahon o tun-an ang Biblia. Brother Mark, ngano man nga kinahanglan basahon? Nganong kinahanglan man tun-an kay kasagaran manggod karon wala na usong basa-basa. Karon ang uso karon tan-aw na lang manggod ron. Wala dili na kay uso karon mo na ang mga libro karon. Di na ang mga libro sa kuan dili naman mabasa gud. Abog-abog na kay dili na uso karon ang basa. Pero nganong necessary man nga ang tao mo basa gyud, nganong mutuon gyud, no? Dili man ingon kinahanglan yun mo basa, pero ang importante ba makatuon ta ba? Kaya ang naay mga tao karon nga busy jud kay sa panginabuhi, pero pinaagi sa pagpaminaw nila sa atong programa nakatuon gyapon sila sa Biblia. Pero muna ang punto diha, nganong importante nga magtuon jud sila? Hanong hatagan yun panahon ba ang pulong sa Ginoo? Sige daw brother Mark. Kaya salamat sa mga tanan no. Nganong kinahanglan gyud nga magbasa tag Biblia mga igsoon kay matud pa sa Juan 5:39 mga igsoon. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi ini makaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpanghimatuod mahitungod kanako una mga igsoon nga pinaagi dahil sa itong pagbasa sa balang kasulatan mga igsoon makakaplag dito sa kaluwasan sa kinabuhing dayon. Muna nga importante yung kay sa mga igsoon kay kung mangandoy kag kaluwasan kinahanglan ilhon nimo ang imong manluluwas. Nya ang atong maluluwas mga igsoon mo ang pulong sa Juan Acosta no? Sa sinugdan mo siya ang pulong mga igsoon, ang pulong na himong Dios nya
para makaila sa atong Dios mga igsoon, sa atong maluluwas kinahanglan nga basa tag Biblia kay mo ni yang mga mga igsoon mo ni nagpamatuod niya nga sa iyang pagka-Dios ug sa Josue 1 mga igsoon, Josue 1:8 gisgutan dire nga kinahanglan at di binato ibulag ang kasuguan. Josue 1:8 ayaw pag ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba, hinunuwa magpalandong ka ni ana sa adlaw ug sa gabii aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha, kaysa ingon ni ana ikaw magmoswagon sa imong panaw ug unya makabot mo ang kauswagan. Muna migsoon nga kinahanglan gyud ay importante gaya ang pagbasa mga igsoon kay diha sa pagbasa sa pagtuon sa pulong sa Dios diha ta masayod kung unsa ang kabubuton sa Dios mga igsoon. Kay kung mangandoy tag kaluwasan kinahanglan nga ato yung tun-an ang balaang kasulatan. Okay, Brother Orlan, gusto idugang bro? Okay na ito idugang gamay no. Ang anong gikinahanglan nga tun-an gyud ang kasulatan. So din sa kuan unang-una tungod kay ang Dios may nag-ingon. Ingon din sa 34:16 sa Isaias, ingon din susihan ninyo gikan sa basahon ni Hiyuba ug basaha. Walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu mo'y nagtigom kanila. So ang Dios gyud mismo nag-ingon nga susiha. Yan sa balaang kasulatan ato pod may baluan nga basta pod ni ka pamaagi ba pastor nga di ta malimbungan, no? Okay, nasayod man ta nga kung sa po yung mga pamaagi sa yawa nasulat mong po sa Biblia sa mga pamaagi sa yawa o niya diha ta mahibalos sa pagtuon sa Biblia. Laing bahin pinaagi pod sa pagtuon sa balaang kasulatan naatay ikasukol. Naatay ikasukol ba sa tentasyon nga pagsulay sa kinabuhi sa diha nga si Kristo gitintal sa yawa. Ang iyaging panlaban mga igala ang pulong sa Ginoo, no? Ingon din siya nga nahisulat na. So panlaban na nato. But pasabot ko natay natun-an, natay panlaban batok sa kaaway. So usapon na siya mga igala dayon sa laing bahin pagyud makat-on ta sa mga sugilanon diha sa mga nangagi. Ingon ang Biblia, ang mga nahitabo kaniadto gisulat kini aron sa atong pagtuon. Asa ito pastor? Nabasa na ko ganina bro. Ansa? Lang. Juicy? Gis dosi sa Unang Korinto? unang Korinto. 11 din na. 11 dosi ba do? Gis 11. Gis 11. Kining mga butanga nahitabo kanila ingon nga pasidaan o gisulatan ingon nga tugon alang kanato karon nga mga hingabutan sa katapusan nga kapanahunan. So kung magtuon ta, mabalo ta sa mga pasidaan, mga panghitabo po sa kalibutan, labi na ini naghinapos ng mga adlaw, mga igala, nga di ta maignorante ba? Di ta sayon limbungan, di ta mapahisalaag mga igala, kada nga mga punto nga anong gikinahanglan magtuon ta sa balaang kasulatan. Ayan na lang, Pastor? Yes, tinuod na makisuunan kay daghan kay magwawali karon og daghang mga tawo nga malimbungan in taon kaya nakuratan sila sa wali makadungog pero bintaha tong nagpaminaw sa tong programa kay pag naay mga mensahe kabantay na sila kabalo na ko ana no o ya kini pong pagpaminaw good bisan tuod og nahibalo na tagkamatuoran nganong gidasig nato ang atong mga membro nga maminaw gihapon tungod kay mo ni ang paagi nga mutubo sila sa pagtuo no kay ang pagtuo man gud moabot pinaagi sa pagpatalinghog 17 sa Roma nga moabot ang pagtuo tungod sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo kun wala mo gutay basa-basa kay busy kay lagi sa panginabuhi nato wala tay basa-basa sa Biblia di pa gyud ta maminagwali ang mahitabo makigsuonan panahon sa mga pagsulay dali kita mapukan panahon sa mga problema dali kita mawala panahon nga naay magwali nato laing reliyon makuratan na dayon ta pero kun ligon ka na paminaw ka perminti sa pulong sa Ginoo nakasabot ka sa imong gituhuan di ka basta-basta tungod kay ligon ang imong pundasyon mo ni ang imong paagi po isuon nga kana bang nakaila ka sa imong gituhuan confident bitaw ka nga wala gyud ay problema may ani akong gipasakupan kay biblical gyud ini no
Ini mga tawanan bisag nindot kini ilang reliyon, bisag daghan kini sila, wala ko'y kabalakan kay confident ko nga ang akong gituhuan ang Ginoo gyud sa Biblia. Ingana ang pinaka-importante kay kung magbase manguta sa atong panlantaw, tawhanon lang gyud bitaw. Mutan-aw ka sa mga reliyon, ninduta sa ilang reliyon, no? Tinuod jud pati nga rin na kay sila, no? Kay gipanalanginan mo jud kay sa Ginoo. Basig tinuod jud pati nga rin na ilang wali kay basig tinuod jud nga naang Ginoo sila kay ingana man. Nangadato man sila, daghan man sila. Pero kumpleto ka sa pulong sa Ginoo, kabalo na kadaan nga daghan jud tagna na daan sa Biblia nga daghan jud ang malimbungan, tagna na daan sa Biblia nga dili pa daghanay, tagna na daan sa Biblia nga mas daghan jud ang dili maminaw sa pulong sa Ginoo, daghan ang mas pilion jud ang pagpakasala. So diha nimo makasabtan nga nakasabot ka sa imong gituhuan. Just 17 ato masahon sa Brother Mark palihog. Ang pulong nagaingon, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, ug ang madungog magaabot pinaagis pagwalay mahitungod kang Kristo. So mo na siya igsoon niabot ang pulong tungod kay na ay nadungog makigsuonan og naabo dungog tungod sa pagwali, no? Unsa man pagkadungog nila kinahanglan ay muwali. Ato atras sa 12 14 gani 14. Apan unsaon man sa mga tawo sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuuhi. Unsaon man nila pagpangalay niliya sa tinuod nga Dios kung wala po nila tuho Unsaon po nila pagtuo? Ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi. Unsaon po nila pagkadungog? Ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali. So mohinungdan naagi pagwali. Kay aron nga makadungog mo, aron makatuo mo, aron makapangaliya mo sa tinuod nga Dios. No? Kay kung wala makisunan unsaon man nato pagkabalo sa tinuod. Ingana igsoon. Salamat ang Dios magapanalangin. Matod pa sa pagpadayon. Kung itandi ang daan og bag-ong tugon, unsa man ang ilahang kalainan. I-compare na nato ang Old and New Testament. Si kalainan ani. Brother Roldan, unsa kalainan kung atong itandi ang daan ug bag-ong tugon? Ang kalainan din. May kalainan akong nakita. Pero daan na lang mga kasuguan ba sa daang tugon nga. Niabot ang katumanan diha sa New Testament. Mga prophecy pod nga. Daan sa daang tugon gi. Propesya. Pag-abot sa bagong tugon, diha na po nasulat nga natuman na. Sama pananglit anang pag-abot sa Mesiyas. Ingana ba mga higala? Dili man na ingon nga kalainan, kinahanglan masabta nato mga higala nga ano kinahanglan nga itandi, no? Nay mga pagtulunan po diha sa daang tugon nga gikot ra pod sa bagong tugon gani, no? Gigamit nila sa pagpanudlo pod. So ingana mga higala. So bahin sa kalainan tingali ang gidugayon sa pagsulat usa na siya dayon ang katong mga kasuguan nga sa kapanahunan sa bag-ong tugon kay niabot lang ang katumanan dili bot pasabot nga di na ipatuman niabot lang ang katumanan wala na mga higala ingana lang pastor ako kasulti bahin sa mga Okay, salamat no. So tinuod na siya makisunan nga naay mga kasuguan nga aplikado, naay mga kasuguan nga para sa una. Kunya gawas po niyan ana may mga panghitabo sa una nga kasaysayan ba. No, ang ilang mga kasaysayan makisunan kadto tanan nagtudlo to alang kang Kristo. No, kadto tanan makisuonan nga mga gisaysay sa kasulatan makisuonan katong tanan nagtudlo to sa atong Ginoong Hesukristo. Mo bitaw niingon si gibasa kaniya Juan 5:39 kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-una man kamo nga tungod ni ana makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ug kini sila nagpanghimatuod mahitungod kanako. So ang daang tugon igsoon daghan kay mga sugilanon diha nga nagpanghimatuod kang Kristo. No, example si Samson. Si Samson igsoon namatay siya nga nagdupa sa iyang kamot. Iyang gisakripisyo ang iyang kagalingon aron nga maluwas niya ang iyang katawan, mapildi ang iyang kaaway. So si Kristo po igsoon pag-abot sa bagong tugon, gidupa niya ang iyang kamot, gisakripisyo niya ang iyang kinabuhi aron maluwas ang iyang mga katawan. Di ba? So daghan nga mga sugilanon makisunan sa daang tugon, gihalad ni Abraham ang iyang bugtong anak. No, ang sa bagong tugon pod gihalad sa amahan ang iyang bugtong anak. So daghang mga sugilanon sa daang tugon nga nagtudlo alang kang Kristo. Muna nga diha nimo masabtan nga
nganong nasulat tong tanan mga kaisuunan dayon ang daang tugon nagsaysay kabahin sa pag-abot sa Mesiyas ug daghang mga sugilanon diha nga nahimong example, no? Ang kalainan nila lahi na nga sugilanon ang bagong tugon, no? Kay ang kasagaran sa daang tugon kabahin man sa paglalang sa kalibutan hangtod pag-abot nilang Moises, pag-abot nilang kuan, pag-abot sa daang bagong tugon ha, sa mga apostolis na pud nga mga pagwali na po nila, no? Sa daang tugon ga-focus permanente ang Ginoo didto sa katawhan sa Israel giun sa paggiyag yun niya, giluwas yun niya permanente ang Israel mga gubat. Pag-abot sa daang tugon murag nabuhian ang Israel kay gi-focus na pud ang wali didto na pud padulong sa mga hintil, no? Pero ang kaparehas ra nila nga pagluwas jud ang Ginoo, nagluwas. Ang kalainan lang nila ang taong gagamit sa Ginoo kay sa bagong tugon didto na natagan og pagtagad ang mga hintil igsoon nga napunta sa ila ang kaluwasan. Kung nakay follow up, pwede nimo i-follow up, no? Unsa imong mga kalibugan, kabahin sa bag-o ug daan. Brother, unsa di ay nang mga parasiyo ana pa day una ni. Brother, mabasa ba sa Biblia kung unsay relihiyon sa mga apostolis kaniadto sa wala pa sila gipanagtawag sa Ginoo? So, wala pa sila gitawag og apostoles, sa dihang wala pa sila gipiling 12. Unsay mga relihiyon adtong mga apostoles? Brother. Okay, ang relihiyon sa mga apostoles mga igala, kaya naman sila dito sa Israel, kaya mo kita nga Judaism gito pastor. No, Judaism gito tungod kay kana nga kanang word nga Judaism gikan na sa ngalan ni Huda. Unya mo may nahimong nadungog nga Judaism nga pagtuo mga igala, ug mao na gi sunod pod nila bisan gani sa bisan pa gani sa kanang dili pa sa panahon sa mga apostoles nila pang Elizabeth lang Zacarias pa wala pa mga apostoles mga igala. Judaism gid nila nya nagsunod sila sa mga kasuguan ug mga kalagdaan sa katong daang tugon. So na gina siya mga igala. Kaya na lang pastor. Okay, salamat, no? So tinuod na makisuonan Judaism jud ang ilaang reliyon dayon ang Judaism ani mo ani ang follow up. Brother, unsa di ay nang mga parasiyo sa Sadusyo Eskreba og lahi ba na sila nga mga tao or tribo? Ani manggod makisuonan. Na ako lecture ana karong kuan umabutay nga federation pero basig di kakatambong hatagan lang tagaghen. So before manggod ni abot ang Mesiyas, before manggod ni abot si Kristo, ang Israel naulipon sila sa lailahi ng mga nasod gikan sa Babylonia hangtod ng Persia na Middle Persia o hangtod ni abot ang Greece ang kang Alexander the Great. Nya kang Alexander the Great diha ni sulod ang Hellenism. Ang Hellenism igsoon Greek na siya nga kultura nga gipasulod diha sa Israel nga empire. So ang nahitabo makigsuonan gipugos sila sa mga practice nga Hellenistic or Grego nga mga kuan. Nausab na ang ilang binistihan, halos burang pangkalibutan na ba? Nausab na ang identity sa mga Hudiyo kay nausab na ang ilang binistihan kay sama na sila sa mga Grego. Hangtod ni abot ang gitawag og Roman Empire. Pag abot sa Roman makisunan, nisabot pagyud sila og gihigpitan sila pag-ayo paglabaw na ni abot si Antioch the Fourth Epiphanes kadto makisuonan nga gipugusay gyud sila maayo nga undangon yan ani niya inyong pagkakuan, bawal na ganyan na inyo ang kuan, bawal na inyong circumcision, bawal na inyong haladalad, gihigpit gyud sila maayo mo bitaw nga namugna ang ilahi nga mga grupo. Pero sukad pa sa Grego na nagkabuha bahin-bahin na kay naay uyon sa Hellenistic na dili didto na nagsugod nga naanay pagkabahin-bahin sa grupo sa mga Hudiyo. Munang pag abot jud ni Antioch Epiphanes nisamot pag jud makigsuonan kay naay ni uyon na ni supak. So naay lailahi nga pagtuo ang parasiyo stricto kay sila sa balaod. Ang Sadusyo didto sila sa templo makigsuonan. Master kay sila sa gitawag verbal nga mga kasuguan, memorize yun nilang balaod. Kadtong iskriba iso na-assign sila didto sa mga sinulat, sila maoy mga masorites, sila maoy nagkopya kay mo nahimo og hapong tabang sa Ginoo, programa gyapon sa Ginoo nga moabot ang Hellenistic tungod kay aron nga ma-compile ang Bible, masulat ang daghang version sa Bible kay sa unang panahon isa ra manggod Hebrew ra ang ubang mga tao sa kalibutan di jud sila kasabot og mensahe sa mga
Judaism kay Hebrew ra gyud. Pero pag abot sa Grego makisuunan nga nahimo ng language sa tibuok kalibutan ang Grego, murag nahimong national o international language ana nga panahon, nasulat ang nakopya ang Septuagint igsoon ang version sa Bible sa daang tugon nga Grego. Mo nang daghang mga Ehipto, Arabia nakasabot na mo nang ang usa ka eunuko nagbasa na siya sa basahon ni Isaias. Tungod kay nakabalo naman siya unsay sugo sa Ginoo. Nakabalo naman siya unsay naka-relate na siya, nakasabot na siya unsay di Judaism. Muna nga kanang mga Parasiyo, Sadusyo, mga Eskreba, lahi-lahi na siya igsuon nga mga grupo within the Judaism nga mga reliyon naglahi-lahi pod. Pero naay mga grupo pod nga tungod sa ilang paglaban sa pagtuong reliyon, gigamit nila ang armas, nahimo silang mga rebelde, mo nang mga zelot, mo nang makig-away gyud sila igsuon kay gusto gyud nila bawion ang gingharian nila batok sa mga Romano. Zelot ang tawag ana. Pero pagdating sa mga reliyoso gyud, didto na ang mga Parasiyo, na didto ang mga Sadusyo. Mo na siya makigsuonan nga ang ngalan nga Judaism, religion, pero kung imong tun-an pa yun na gabahin-bahin yun gyapon na sila, na ay SNS, na ay Sadusyo, na ay Eskreba, na ay Parasiyo, na ay Zelot, laylahi nga mga pagkabahin-bahin gihapon isang mura bag Kristiyano. Ang Christian igsoon ay Catholic, na ay Protestante, nagkabahin-bahin yun gihapon tungod kay laylahi ang pagtuo. Mo na siya, Brother Johnson, sa imo ang pangutana unsa na sila ng klase nga mga tao, maora na sila igsuon nga tribo, maora na nga mga tao, Israelita ra na sila, sadyang wala lang sila nagkasinabot. Nay uban nga gusto mag-stick gyud nga unsay binistihan sa una tag-as gyud, dili na mo musuot anang parehas sa mga Grego, dili mo musuon ana. Nay uban nga modern world manggod sabay naman ta karon, kinahanglan dili puta perminting ana nga kinahanglan musuot puta ani, wa may daotan ani. Ang uban dili gyud, balik mo ni identity nato, mo gyud ni atong biste, mo na nang nakagubot yun sila. Nay uban ayaw mo pagdula ana, dula-dula ra gud na sport gud sa Grego, kanang mga bula, kanang mga boxing, ayaw mo ko na higpit jud kayo uban, stricto jud kayo. Ang uban pod sige na ako kira tingali ni, mo na nagkabahin-bahin lang pagtuo. Sa sulod pa lang daan na sila internal conflict sulod sa Israel, na within na siya kana nga panghitabo ison within the Old and New Testament, kanang 400 silent years muna nga panahon makisuonan nga nagkabahin-bahin ang pagtuong Israelita tungod sa pagsulod sa Hellenistic, nagsugod yun na siya ison. So ingana ang ato nga ikatubag sa maong pangutana. Salamat ang Dios panalangin. Sunod nga pangutana, Brad, nganong nindot ang kalibutan ug laay ang pagpangalagad, no? Ano daw na? Ano ang puntuod, no? Kung imong tan-awon manggod kung pabibuhay lang ba? Ang simba, dami na sa pulong sa Ginoo, Biblia, seryoso kayong kalibutan nala. Patuyang bro, lami kayong kalibutan. Ngano man na nga ang kalibutan nindot magkaayo, samtang ang pagpangalagad kanang laay daw. Brother Roldan. Kung himuong laay ang mga naa sa kalingawan sa kalibutan, gitawag ay kalingawan, no? Muwi mo ng laay, wagi madani, pastor. Walay madani, wagi madala, wagi agni ba nga, madto ta sa bulangan, madto ta sa diskuhan. Ano wagi, madto kay mingawan. Pero ingana ba mga igala, pamaagi na siya sa yawa, ato na masabtan nga, pamaagi na sa yawa nga, himuon yung attractive kayo tanawon ang mga kalingawan sa kalibutan aron daghan ang iyang madala, pero ang resulta mga igala dili gid siya maayo, no? Nahimong tinunglo ang yuta tungod sa mga kahilayan, mga pagkadautan nga gibuhat sa mga tao. Unya mo lagi kanang giingon sa unang Juan ba nga nailalo manggod sa kuan gahom sa yawa. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 19, kita nasayod nga kita iya sa Dios o nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa dautan. Gipabibog taman sa yawa mga igala aron daghan ang madala niya mga igala niya, kuyog po niya sa pagkalaglag. O niya nagingon ang kasulatan, kita nasayod nga kita iya sa Dios. Laay kayo mo simba, mo nang gamay gyud ang sulod sa simbahan, pastor, kaysa sulod sa bulangan. No, lain-lain pag ng mga tao diha, gikan sa nagkalain-lain utong sa katulingban nga okay ngon taghan ng tao gid sa mga kuan kalingawan.
Tungod kay ang dautan di ay ang gahom sa dautan mo'y nagpalihok ni ana o taktika na sa yawa aron nga daghan ang iyang madala ngadto sa pagkalaglag. Ana lang pastor? Brother Mark, say gusto niyo mong ipaambit ana nga punto nga murag laayan na siya pag-alagad pero kalibutan ra maglindot bibo kayo. Ano may no nga bisan sa tong palibot karon ato ginang maobserbahan no nga muy tuyo sa yawa gyud nga iya yung paninduton ang kalibutan aron daghan ang iyang madala bitaw. Kay diri kay sa kuno sa Mateo City 13 nga daghan gyud ang muagi sa dalan nga lapad mga igsoon sa 13 sungod ka mo agi sa putahan masigpit kay dako ang putahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kipildihan ug daghan ang nagasulod agi niini muna mga igsoon nga atong makita sa atong kalibutan karon nga bibo gyud ang kalibutan mga igsoon nya sa pag-alagad sa Ginoo sa simbahan kay ngunta nga duter gyud kay majority gyud mga igsoon na gyud sa kalingawan labi na ngarong Pasko ang siyudad mga igsoon grabe lights kalingaw kay sa mata nya sa tong masabtan po mga igsoon sa bisan si Kristo giopiran sa yawa sa Mateo 4 mga igsoon diri sa 8 unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan muna mga igsoon nga bisan si Kristo mga igsoon giupiran sa yawa ang unsa ka kuan sa kalibutan bitaw ang gingharian unsa ka nindot sa himaya sa kalibutan ug iyang giingnan siya kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw mohapa ug mosimba kanako muna mga igsoon nga paagi din na sa yawa nga bibuhong gyud niya ang kalibutan mga igsoon aron daghan iyang malimbungan apan ang Biblia mga igsoon gatambag nato sa Santiago 4:4 mga igsoon nga mahimo tang maluibon kung makihigala tas kalibutan. Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pakihigala ay uban sa kalibutan mo'y pakig-away batok sa Dios? Busa bisan kinsa nga buot mahigala sa kalibutan magahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Muna mga igsoon nga atong matngunan yun mga igsoon kung muuyon ta sa kasaulugan sa kalibutan, sa kalingawan sa kalibutan, atong hinumduman nga nakigbatok ta sa Dios ana, nakig-away ta sa Dios nya unsa may mabuhat na tong tawo kung makig-away ta sa Dios umartaw ika istorya pastor. Okay, salamat no. So mo na usa sa mga kanang makasusubo nga kahimtang ba sa mga tao uban labaw na sa atong kapanahunan karon nga sa katapusan mga adlaw. Daan naman giingon gud ni Kristo nga Lucas 18:8 sa akong pagbalik makakaplag pa ba ka akong pagtuo. No? Kay kabalo na daan ang Ginoo 24:12 mubugnaw gyud ang gugma sa kadaghanan. Una nga dili katingala nga naay mga tao nga buringan. Naay uban laayan. Pagmutuman sa sugo sa Ginoo munang mas pilion nila ang kalipayan sa kalibutan. Pero usa sa sekreto manggod ni ana makisunan tungod kay wala kay paglaom nga gihuptan. Dayon wala pug kay content, dili kang kontento ba sa naa kanimo. Pag naa gani kang dili ka kontento, hinungdan nga gusto nimo naa perminti, na gusto nimo kuan gyud perminti, pero ang pag-alagad magud igsoon dili gyud ang pagsunod kang Kristo dili gyud lalim. Dili gyud lalim. Naingon sa Matthew 10 brother Roldan 10:34. Andama po brother Mark ang Galacia 6:8. Sa Matthew 10:34 magsugod ha. Unsi kinabuhing pag-alagad, unsi giingon ni Kristo. Ayaw kamo pagdahom nga mianhi ako sa pagdalagpag dinaitay dinhi sa yuta. No, di gyud ta mag-expect nga pag mga lagad ta sa Ginoo pakigdaet gyud, lingaw gyud perminti, positive gyud perminti. Dili pag dinaitay. Undi? Wala ako muanhi sa pagdalagpag dinaitay kundili espada hinuon. Kay mianhi ako sa pagpahimutang sa tao aron makigbingkil siya batok sa iyang amahan ug sa anak nga babaye batok sa iyang inahan. So dili laay. Kay naa gyud pa nagbingkil. No? Ang laay kana mura mag buri nga wala may challenge. Dili laay oy. Ang makatabang nimo aron dili ka laayon ningon ang Biblia naay panagbingkilay. Unsa pa?
Og sa binalayi batok siya og gangang babayi. No, kabibo ana dayon. Og ang mga kaaway sa tao anaara sa sulod sa iyang kaugalingong panimalay. Unsa pa? Ang mahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw pa kanako, dili takos kanako. Unsa pa? Og ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babayi, labaw pa kanako, dili takos kanako. Og ang wala magpasan sa iyang krus o wala magsunod kanako, dili takos kanako. Nya. Ang makakaplag sa iyang kinabuhi, kawagtangan hinuon niini. Apan ang magawagtang sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makakaplag ra niini. So ang Ginoo igsoon aron mawala ay mong boring, naagyoy mga hardship, naagyoy mga kalisdanan. Kay murag gilaay man ka, sige hatagan ta kag challenge. Naanay mga ingana pud nga pamaagi ang Dios, no? Muna nga atong hinumduman makisunan. Ang problema man gud sa maghunahuna nga gusto tog kalipayan, gusto tag kahilayan, lami kay ang kalibutan. Tinuod man na ang lami gyud na. Tinuod man na nga makaingon ta nga kana bang enjoy kaayo. Ano mo na giingon nga masarap ang bawal, no? Ang uban minyo na, nanay asawa, nanay bana, mamili pa mang yung kabit. Kay murag mas lami gyud daw ang kabit. Muana man gid ang uban, lami gyud tong tago-tago. Pero ang hitabo ison, size 8 sa Galacia unsay giingon ni Pablo. Ang pulong nagaingon, kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod mag-ani siya pagkadunot. Apan ang magapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu, mag-ani siya kinabuhing dayon. So ison tingali lami gyud kaayo kining temporaryong kalibutan. Lami kayo ang ika-offer sa kalibutan. Ingon ang yawa, tanan nimong gustuhan ako nang ihatag nimo. Simbaha lang ko. Muna ang yawa ison hatagan kasi mong gusto. Sige, ganahan ka ana. Sige, hatagan tika. Temporaryo ra na nga kalipay. Og take note, ang tanan nga imong gipili ag ang tanan nga imong desisyon, ang tanan nga imong gipugas imo nang anihon. Muna nga kung magpugas ta og kahilayan, kung magpugas tag kalipayan, kung magpugas ta igsoon og pangkalibutan, di man ingon nga dili na pud malipayon ang pag-alagad, no? Ato na nang maskutan ron. Pero kung magpugas kag mga butang nga makalipay tingali si mua pero dili kabubuton sa Dios, igsoon na agyud tay padulgan pagkalaglag. Si Alam Solomon, brother Roldan, sa Ecclesiastes 2 versikulo 10, nahimo siyang hari. Og tungod sa iyang pagkahari, daghan kay siyang mga bulawan, daghan kay siyang mga kabtangan. Og ingon niya, ang tanan nga iyang nagustuhan, iyang gikuha. Mabitaw nga, kung mahisgot tag babae, 700 kabuk iyang asawa, 300 kabuk iyang puyo-puyo. Tanan nga iyang magustuhan, tingali mo, ana siya, kana, ako ana. Kana, pangasawa una na ako. Uy, asawa na nimo, bulagi na ako, ganahan ko ana. Kana, ganahan po ko ana, ganahan ko. Pero tindaghan na yun. Tanan, masaha gani, 2 Gs. 2 Gs. Og bisan unsa nga gitinguha sa akong mga mata, ako wala magdumili niini. Na, wala siya nagdumili. Tanan nga iyang magustuhan. Kung mag-shopping tingali to si Kuan, tudlo lang. Kanay, ganahan ko ni. Kanay, gusto ko, ingani on. Ang tanan nga magustuhan, gitinguha sa akong mga mata, wala na ko dumili. Munang kung mahisgot lag kahilayan, kung mahisgot lag kalipayan, dili gyud malibak si Solomon. Kay ang tanan nga iyang matinguhaan, iya yung makuha. Nya? Wala na ko punggi ang akong kasing-kasing sa bisan unsa nga kalipay. Nakalipay lang, ay, pero tindagana. Tayon? Kaya ang akong kasing-kasing nagakalipay tungod sa tanan akong buhat. O kini mauman ang akong bahin sa tanan akong buhat. Sige, sa pagpadayon, ato sang iatras, ato na ning subayon be, unsa ning mga gipangsulayan ni Solomon, basi unyag unsa ra ni. 2 daw magsugod daw. Ay, uno ang sugod na to. Ako miingon, sulod sa akong kasing-kasing. O marika karon, sulayan ko ikaw sa kasadya. dito ko sa kalipayan may kasadya. Busa pagpahimulos sa kalipayan. O ganiya karon kini usab kakawangan man. Ako miingon mahitungod sa hudyaka. Kini binuang man ug mahitungod sa kasadya, unsa man ang nahimo niini. Kasuwayan mong guna niya. Muna kaingon siya binuang rigid ang tanan. Sige na, basahan daw sa maing balita, bro. Mas tinaw ang pagkasulti sa maing balita aning tanan. Kay 2 versikulo 2 magsugod. Ecclesiastes. Ay mas tinaw ang pagkahubad mo. Sige na. Ecclesiastes 2 versikulo 2. May una ni Sirak. Anade. Ecclesiastes 2. Versikulo 2. Nasuta ko nga binuang ang pagkatawa.
o wala kay makuhang kaayuhan sa paglipay-lipay. Kato ng kalipayan nga kakuan ba, bahakak ba kato bang mga uban ang mga kabuang. Sige day. Tinukmod sa kong tinguha nga magmaalamon. Gisulayan ko ang paglipay-lipay pinaagi sa alak. Mo day na ang lipay-lipay, no? Uban sa alak ba? Kuan na god, padugan sa dugo ra god lipay-lipay. Buri nga po ninyong pag-alaga doy. Grabe po mo ka seryoso. Oy mano, mulapas bi among langit ana. Lipay-lipay ra god nya. O gisulayan ko ang pagsulod sa binuang nga mga buhat. Sulayan niyang mga binuang pot. Aron masayran ko kung unsa ang labing maayong butang nga mahimo sa tao sulod sa mubong panahon sa iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Mubo ra kay kinabuhi niya imo pag yung isayang niya sa lingkuranan simbahan. Lipay-lipay. Padayon. Nakahimo ako og dagkong butang. Ang sayang gihimo. Nagtukod ako og mga balay nga akong kapuy-an og nagtanom og mga paras. May mga tanaman ako og kaprutasan. Nagkalot usab akong mga atabay aron ipatubig niini. Nagpalit akong mga ulipon ug may mga ulipon usab ako nga diha mga tawo sa akong balay. Ako ang kinadaghanag kahayupan sa tanang nakapuyo sa Jerusalem. Nanigom usab akong plata ug bulawan nga kinuha ko sa mga panudlanan sa mga hari sa kayutaan nga akong gimanduan. Gilipay ako sa mga awit sa mga lalaki ug babayi ug naangkon ko ang tanang babayi nga akong nagustuhan. No, sana all kay no. Ang tanan nga iya magustuhan, iya maangkon. Kay ayahaya ganing sulong mo. Padayon. Nahimo gayud akong dungganan ug mas gamhanan pa kay kang bisan kinsa nga nakapuyo sa Jerusalem. Mapuslanon gayud kanako ang akong kaalam. Naangkon ko ang tanan nga akong nagustuhan ug wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. Mapagarbuhon ako sa tanan nga akong nabuhat ug kini ang akong ganti. So nakasulayan. Kung kahilayan lang ang gisgutan, kalipayan lang gisulayan man ni sulumon god. Pero unsay iyang napamalandong ana? Unsi. Unya na malandong ako sa tanan nga akong nahimo. Og sa labihan kong kahago sa pagbuhat niini. Og nakita ko nga wala kini kapuslanan, sama ra ako sa nagdakop og hangin, wala gayud kini kapuslanan. So iyang nasabtan nga wala day pulos, no? Hago ang uban, hago kayo paningkamot sa trabaho aron makatangtong og dagkog posisyon. Pagabot sa panahon, tangtangon day ka ana nga posisyon. No? Mamot di ang panahon nga dili na ka Pacquiao. Grabe kayo kusog kayong kumuhala, bila ka mga champion ang giaway. Nya di man gyud makontindo, di gyud mo undang panumbag. Pagkatigulang na niya mga batan-o na iyang kontra nga hinahinay na siya kapildi. Hinahinay na siya. Dili gyud perminti ang kuan sa kalibutan. Dungog himaya wala. Naaka nga niya ang katungdanan gikan sa pagkakapitan, maningkamot gyud hantod mahimong kagawad, hantod isbi, hantod mahimong mayor, hantod mahimong congressman, unsa pa hantod mahimo kang kuan. Bisan pag presidente pa ka sa Pilipinas, maabot yun ang panahon nga tangtangon ka diha. Ilisan ka, ang imong kusog mawala gyud na, ang imong dungog mawala na iso. Moabot yun ang panahon mamahimo ka matangtang ang kalibutan igsoon ingana ang realidad. Pero balik ta sa pag-alaga igsoon. Ngano makaingon ta nga usahay lami kaayo ang kalibutan. Samtang ang Christian nga kinabuhi usahay kana bang boring nga kinabuhi. Muna ang uban makisuunan didto sila sa mga maka-addict, no? Mga bisyo sa kalibutan, mga dili maayo. Pero kana ang mga butanga igsoon negatibo gina dili na siya maayo nga kinaiya nga bantayan. Ug nagpaila lang na sa atong pagka-ignorante diha sa Dios. Sa balaang kasulatan kadtong mga nangalagad sa Ginoo 14:17 sa Roma, Brother Mark, no? Sa Roma 14 versikulo 17 nag-ingon ang balaang kasulatan, no? Nga ang tanan nga naa diha kang Kristo makisuunan pag naa ka diha sa pag-alagad. Sige daw, 14:17. Ang pulong nagaingon, kaya ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon, kun dili pagkamatarong ug pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. So dili di ay nga lipay-lipay kaon-kaon inom-inom ang gingharian, kun dili pagkamatarong, pakigdait, kalipay diha sa Espiritu Santo. Dili di boring, no? Tungod kay nagpaabot man ka sa ganti. Nakabalo ka nga tungod kay katawhan ka sa Dios, unsay imong gipugas mo imong anihon, nahibalo ka nga ang imong gihimo karon ni ining kalibutan na tingali boring sa panlantaw sa mga tao, pero kung imo nang ipadayon kana makigsunan mohatod kanimo sa kinabuhing dayon. Muna nga
ang tao makisunan bation lang siya boring tungod kay wala niya bati ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Dili niya wala niya hatagi og gibug-aton ang mga gibuhat sa Ginoo. Wala niya hatagi og wala niya kainasabti ang Ginoo nga iyang gisimba. Pero kung nasabtan pa lang gyud unta nato igsuon ang kabubuton sa Dios, imong masabtan nga pagkanindot nga naa kay Dios. No? Naidaghang mga tao makisunan nga milyonaryo, mga dato na kayo, pero sa diyang naa sila yung mga problema unsay buhaton, nag-suicide, nagpakamatay. Nga naman to, kay wala sila Ginoo, wala sila paglaom silang kinabuhi. Pero ang tao makisunan nga naay Dios silang kinabuhi, bisan pag unsay mga pagsulay, muampo rang, muluhod lang, mga liupo, magpailob lang. Ana ra igsuon, makontento. Naidaghang mga tao nga grabe kwarta sa bangko pero dili malipayon. Pero naay mga tao isuon nga bisag pobre kayo, mahaka katawa, malipayon, kontento silang kinabuhi kay nahibaluan nila nga niining kalibutan temporaryo ang tanan. Og didto sa langit adunay gingharian. Muna nga ang tao nga dili malipayon sa Ginoo, naagyod na nga dili malipay ang Dios niya na. Deuteronomy, brother Roldan 28 versikulo 47. No? Unsay resulta? Atong iatras sa 45. 45. Og kining tanang mga panunglo moabot kanimo, og magalutos kanimo, og mudangat kanimo hangtod nga ikaw malaglag. So doon ay tunglo ang Dios. Dili man tingali karon, pero moabot ang panahon nga tunglohon ka. Moabot ang panahon nga madaot ka. Moabot ang panahon makisunan nga makatilaw ka sa silot sa Ginoo. Dili man karon tingali, pero naay gipaabot. Ngano man? Tungod 47. 47. Tungod kay wala ka mag-alagad kang hiyuba nga imong Dios, uban sa kalipay, ug uban sa kahinangop sa kasing-kasing, tungod sa kadagaya sa tanan nga mga butang. So, tungod kay wala ka ng alagad uban sa kalipay. Manang delikado di kay nang mga alagad ka nga di ka malipayon. Kinahanglan malipayon ka sa Dios o kung imong masabtan ang kabubuton sa Ginoo. Ing ana makaisuna no, na tingali sakto ka sa imuang paminaw nga makalipay ka ang kalibutan, tingali makaingon ka laay ang pag-alagad, pero og inom sabton ni suon mahimo nang laay kung wala kay paglaom, wala nimo nasabtan ang gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi, no? Kung wala nimo na sabtan ang gihimo sa atong Ginoo alang sa imong pag-alagad, kung sa iyang mga sakripisyo, tingali makaingon ta na. Pero kung imong nasabtan nga siya nagpakamatay alang kanato, siya mo'y nagluwas kanimo kanako, daghang mga panahon nga hapit ta madisgrasya, kaingon ta may gani kay giubanan pa jud ko sa Ginoo, may gani kay naanghilan pa ko, kana igsoon igo na nga magkalipay ka diha sa Ginoo. Pero dili gani ka malipayan, laayan gani ka sa Ginoo kay mas nindot ang kalibutan. Nindot tingali igsuon, pero ang resulta na igsuon ang temporaryong kalipay sa kalibutan, unsay puhon, ugma puhon. Nga ningon ang Biblia, ang tao mamatay sa makausa, tapos ni ana paghukom. Ug sa adlaw sa paghukom, duha ra gyud ang padulngan, langit imperno. Muna nga tingali nindot kay ang kalibutan karon sa imong pamati. Pero igsuon kon wala pa lang yun naghiskot ang Ginoo gingharian sa langit, kalaglagan. Lami ra pa yun, di na lang unta mga lagad, no? Pero tungod kay naay giandam ang Dios nga paghukom. Ang matag usa kanato mga tubang sa hukmanan ni Kristo maghatag og husay sa nabuhat sa iyang lawas. Hinungdan ni suon ining kinabuhi, mubo ra kay atong kinabuhi, pero kinahanglan ato gyuning gamiton sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung pilion ni nato sa pagbuhat sa atong kagustuhan, di kabuot ang Ginoo. Pero kung unsa imong gipugas, imo gyud ang maani. Munang bulahan ka, no? Bulahan ka kung gitawag ka sa Dios. Bulahan ka kung naay kay gayunan gihatag sa Ginoo kanimo. Unya unsaon man pastor og tigulang nako. Wala naman ko'y panahon, gamay na lang kay atong panahon nga. Angay pa ba ko mga lagad? Pasalamat gani ka kay mga lagad kang gamay na lang panahon. Kay kami taas pa kay ni imong panahon, makita kabalo sa unahan ani. Base unya magkabalintong-balintong pa ta ani, mawala pa ta. Ang uban tiguang na sila ng alagad. Okay na una. Kay mamawi ka diha sa nahibilin sa imong kinabuhi nga gamay na lang imong tumanunon.
kaysa anang mga batanon pa kayo gitawag. Kanya, masig magkabalintong-balintong panahon eh. No, wala gyud ay problema isuon og tiguwang na ka mga lagad mo ingon uban habog naman kay lubi. No, habog na kay lubi para ana. Para magbag-o pa, mubalhin pa. Pero igsoon may paglaom. Moises, pila edad ni Moises gi nahimo siya ng alagad sa Ginoo? 80 anyos. 40 ka tuig siyang nag-eskwela dito sa Ehipto, nagbantay siya sa kamingawan sa mga hayop dito sa 40 pug ka tuig. Gitawag siya sa Ginoo sa pagpangalagad. 80 na iyang pangidaron. So dili ingon nga magbase ng edad nga kinahanglan batan-on pagyod usa lang ingana. Kun ingana ang imong pangidaron isuon og willing ka mga lagad sa Ginoo, pangalagad. Gamita ang nahibilin na ba na? Nga gamito na to ang nahibilin nga igo na to ang mga kuan gibuhat sa tong lawas. Na ba boy hinumduman teksto ana? Ana. Sige daw. Unang Pedro, Kapitulo 4, Sige ka. versikulo 1 magsugod. Busa maingon nga si Kristo miantos diya sa lawas, sangkapin ninyo ang inyong kaugalingon sa samang tinguha, kay bisan kinsa nga magaantos diya sa lawas nakahunong na sa pagpakasala. Aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahibilin pa sa lawas, dili na tungod sa pagbuot sa tawhanong mga pangibog, kundi tungod sa pagbuot sa Dios. So mao na siya pastor. Playo na. So, Versikulo 3. Kay kadtong panahon nga miagi igo na alang sa pagbuhat sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil sa paggawi sa kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudyaka bahakhak, sa kumberahan, sinumsumay og sa gidili nga pagsimbag mga Dios-Dios. Sila nang hitingala nga kamo karon dili naman makighugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang og kamo ila ng pagapasipad-an. So malang buhaton sa mga tao nga matingala sila ngano nga di na mo kuyog-kuyog sila sa mga pagpatuyang tungod kay gigamit na ninyo ang inyong lawas sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo na nindot kayo pastor nga igahin nimo ba ang nahibili nimong kinabuhi alang sa pag-alagad sa Dios, no? Versikulo 5, apan kini sila magahatag raon niya husay ngadto kaniya nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. So kanang nagpadayon ra gihapon sa mga kahilayan naaray paghukom ang Dios nga giandam alang sila ha. Labi na tong mga nagdaog-daog sa mga nangalagad sa Ginoo kanamo giingana pod pastor. Bugal-bugalan ka, pasipad-an ka, pero ang Ginoo ray mo balos ba Roma 12:19. Nga na lang pastor. okay, so klaro igsoon no nga dili pa ulahi ang tanan para sa tuwa. Kun naay gihatag sa Dios nga kahigayunan. 7099 palihog basaha ang pinadayag 1. Nga J na dayon. So maning pinadayag 1. Nga letter J. Okay, takakuan na ni. Kaning kapitulo 1 ba? Taas-taas po ba ni? I-kompleto ison unsa ni nga bersikulo ning letter J nimo. Kay aron nga ato masabdan kung unsa na nga pulong imong gusto, no? Unsa nang Among gani mga letters po diri pastor. sige daw. Na diha? Tanawon nga to letter G ani. Pero naa kay keypad imong cellphone, bro. Naa kay keypad nga cellphone. Wala no. Kay sa keypad nga cellphone man god dito ang letter J naay number mo na nga nakakuan. 1 2 3 4. Murag 4 man yata. Ang di ko sure. A B C D E F G. Murag G. Oh, murag 4 yun, no? Murag ang kuan. Sige daw. Una pa. Base no, og na kuan lang. Okay, ang uban mo Bitin sa pag-type. keypad ang type ba? Nga imbis 4 ang letter J na kuan. Sige daw, versicle 4 daw nato basahon tabi. Bisig mo ni ang gusto. Kung dili pa niya makuan. Sa day nakabutan ng 4. 4. Pinadayag 1:4 ang pulong gingon. Si Juan nga na sa 7 ka iglesia nga na sa lalawigan sa Asia. Ang grasya manaka ninyo ug ang kalinaw gikan kaniya nga mao ang karon ang sa karon ug ang sa kaniadto ug ang sa umalabot ug gikan sa 7 ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono. Pero wa puno siya ipabasa ra ba puno niya.
mo man siya niingon nga lalibog siya. Pero mo lagi wa nato na siguro unsay sumpay aning uno niya. Ang pinadayag uno nya letter J man dayon god. Unsay bersikulo ani igso no? Okay, dahil napatay na hibilin nga mga pipila ka mga minuto alang sa ato nga programa. Na may mga pangutanag, kalibugan, ala ipaabot na makisuunan, no? Na atong programa. So, ingana isuon ang ato nga nasabtan ba? Ang kining atong kinabuhi nato nga dili ta parihas og mga pangidaron sa pagtawag sa Dios pero dili na magbase kay ang importante igsoon ang karon, no? Kay dili ang kamatayon biya di po na magbase edad. Muna nga ang pinaka-importante ang karong adlaw. Di gyud ta mo ingon nga batan-on pa ko pastor dili sa ko ana. Unya na kong maniguang nako ayaw isuon. Ay bitaw kanta nga ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga batan-on ka pa halayo sa kamatayon. Kay daghag maayog lawas kinabuhi nakalas ug sa kaluwasan nga pakyas. Buot pasabot ay daghang mga batan-on nga napakyas ilang pagtuo, nangapakyas ilang kaluwasan kuno kay nagsalig sila sa ilang pagkabatan-on. Mas maayo igsuon kon ang karon, no? Nga magamit pata sa buluhaton si Ginoo. Ang importante samtang naapatay kusog. Ako nanawag nako ng wallet to dire. Pastor, gusto ko mga lagad pastor pero di naman ko kasimba pastor kay naghigda nako. Na ako'y sakit, dili nako kabangon, di nako kalingkod, no? Pero nandoy yun ta siya, mga lagad, musimba siya. Diyan mo makita ba nga sayang kayo nga naa na siya pangandoy nga mga lagad pero ulahin ang tanan. Dili na tutugutan unta nga maingana pa ta ba, no? Kana bang samtang naapatay tuhod, napatay kusog nga ikaalagad sa Ginoo. Mga lagad yun ta sa Dios. Gamiton yun nato ang ato nga kinabuhi kung ansang paagi gitawag ka sa Ginoo. Kay mo na pinaka-importante karong panahona. Karong panahona nga dautan kayo karong mga adlaw, ang pinaka-importanting buhaton sa ginikanan nga iyang ipaniguro ang iyang kinabuhi o iyang pamilya diha atubangan sa Ginoo. Kay kung dili gani niya mapaniguro, unsay kaugmaon nga iyang ipasunod ni ana, no? Muna nga unsay paagi sa Dios ato gyud nga sundon makisuunan, no? Una siya ang kagustuhan sa Dios atong kinabuhi nga maupod unta atong buhaton. Salamat sa mga nag-share di ay, no? Janet Gomez, may gabi diha. Salamat sa pag-share sa atong live. John Prelbuco, Merlita Fernandez IP Mahusay, Bergie Kadusali Hinol. Atong kuan diha, atong Ninong Using diha. Dugay naman tawa kakita aning Ninong Using. Hidmar Tumbo, no? Makita ay biya ta igsoon ha karong federation nato. Federation Fellowship 21 to 27. Naidaghang mga lektora si Pastor RG Kasing ni Tando na. So naatay mga lektora gikan sa Davao region. So naay mga daghang gi-prepare para sa tuwa. So I hope nga dili ta pakaulawan ninyo manamong gyud ta kay para nga unsa man mo nang wa man tay audience dire. So naatay mga bisita igsoon sa ubang region muna nga akong lauman nga usahan jud dato igsoon, no? Talag sarana. Ano ngayon nga wala may panahon pastor, busy kayo. Naidaghang mga kuan. Ngano man lagi og magsakit lagi na man lagi panahon bisag pila pa kasibanag pila ka bulan pa diha sa ospital nganong pangginoo dili nato mahimo, no? So mahimoon yun na nato igsuon kay labaw na nga alang na sa ato ang pagtuo, no? Ang mga katiguman diha ta mo tubo og diha nato hiusahan ang pagsaluhay sa mga daghang mga lecture igsoon daghang mga speaker nga atong gipanghangyo nga alang sa ato ang kapanahunan. Okay, Lovely Jean Andulog, Christine Lambuhon, Apolonia Isig, Nanay Apolonia diha, no? Diha Kwasito diha sa kuan gihapon na siya lumpunid. Cecil Vance Match, Ondo 5, Virginia Misa de la Piña Simbahon, Jingjing Larasan og 25 pa nga nag-share nga di na nako makita. Salamat, no? So padayon ta makisunan 10 minutos na lang nahibilin sa atong oras. So muna nga again atong tambungan igsoon ang ato ang federation. Sa mga tigpaminaw po nato gusto mo observe, mo tan-aw, pwede ka igsoon Danlugan, Pagadian City diha sa Purok Pichay, no? Sa kasimana na nga Federation Fellowship nato.
alang sa pagtubo sa atong pagtuo pagka Biyernes sa gabi natay gihimuong Santa Cena, no, paghugasay sa mga tiil ug natay himuon nga pagkaon sa tinapay, pag-inom sa wine, ingon nga paghandom sa kamatayon ni Kristo. Brother Magalyon, no, kumusta naman ni si Brother Magalyon? Stan, ano sa ni Stan niya ay? Kinsa ni siya manghod? Ildefonso, no? Ildefonso, kumusta naman ka, bro? Gimingaw naman kay minimo, bro. Laglaaga po ng tao mi dinha, bro. Dinhi, bro, no? Gimingaw na kay Messi mo ang kadasigon. Naglaom ko nga makabalik ka kay magamit jud kay ining bata apod, no? Pero nindot jud kaayo nga makita nato siya usab sa balik diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ato yun nga di kalimtan bisag asa man tang bahina sa kalibutan tingali na mga linya sa atong kinabuhi nga diha ta gibutang sa Ginoo, no? Ikaw naka diha sa barko, hindi jud ka kasimba pero sa laing bahin bisag diha ka gibutang sa Ginoo, importante nga mubunga gyapon ta, no? Kay dili man ta parehas og paagi sa pagserbisyo. Na tingali na-assign diha pero makaapil gihapon ta sa buhaton sa Ginoo, makawali gihapon ta, makaserbisyo gihapon ta sa adlaw ipapahulay, makabalaan gihapon ta diha sa atong mga higdaanan, sa atong kwarto, kauban sa atong mga katrabahuan, makaminsahi ta nila, no? Daghang mga paagi sa pagserbisyo igsoon. Mo nang giingon nga kun asa ka gitanom mutubo ka, mubula ka, mubunga ka. Kay bisan ang cactus makigsuonan nga napuyo na natanom sila sa disyerto, ning bulak ra gihapon, no? Di ta kaingon nga ang tanom nga sa yuta ra gyung maayo diha ra gyung mubunga. Kay bisan ang cactus makigsuonan nga dito gibutang sa Ginoo sa disyerto, ning bulak ra gyapon sila, ning bunga ra gyapon sila. Muna nga bisag asang bahina ta sa kalibutan gibutang sa Ginoo, kun mao gyud atong linya nining kinabutana nga diha ta gibutang, ubang nasod ta gibutang, mubunga ta, mubulak ta, no? Makaapil ra gyapon ta sa buluhaton sa Ginoo, no? Muna inaigingan nila G. White, danger of success, danger lang jud kayo kay wala man kay kauban diha, no? Naidaghang dihang mga bisyo, naidaghan dihang mga barkadang wala kay ila Ginoo, naidaghan dihang mga taong wala ni tuo Ginoo. Kung kinahanglan mo magpakita juga o kinahanglan mo sidlak juga ingon nga suga. Munang challenging kaayo igsuon alang sa mga tawo nga alang-alang kag pagtuo niya naa ka ni ana na butang. Pero kung diha jud kay ibutang sa Ginoo, lig-una ang imong pagtuo igsuon nga manakod jud ka, no? Makaminsahi jud ta, mubarog jud ta ug ipakita nato atong pagtuo kay sa maong paagi, no? Nakaapil gihapon ta sa buluhaton sa Dios. Okay? Sunod na pud semana, no? Sa samang oras ug samang istasyon. At lang sa atong hingpit nga pagtapos, salamat sa inyong pakigauban nato ha. Sa ngalan na lang sa Tibok Persa sa Seventh-day Adventist Church. Sa atong hingpit nga pagtapos, gangyo nato si Brother Roldan katigtig alang sa pag-hingpit nga pagtapos. Salamat sa inyong pakigauban nato ha. Simbahon dalaygon nga Dios sa mga namo na ikaw sa mga langit, ingtak na Ginoo. Salamat o Dios kay giyunan nga imong gipahulam. Kami nakahimo Ginoo sa pagsabwag sa imong mga pulong sa kamatuoran ngadto sa mga katawhan nga dunay interes alang niini. Ayaw tuguti o Dios nga kini mo balik nga kawang. Hinuon ikaw magabisibis niini kanunay, kini mo bungag pagkamatarong ug sa imo unya nga pagpadayag mo bunga kini kinalaw niya katapusan. Panalangini Ginoo, kini nga buhat, panalangini kini nga estasyon, imong gihimong instrumento aron nga imong mga pulong mapalapnag ngadto sa daghan nga mga katawhan. Tagiya, tagdumala, labi na o Diyos, tanan nga nagasuporta niini nga makabot o kanunay ang panginahanglan adlaw-adlaw kanamo sa mga magbuhat o Diyos. Sa tagi kami kapiskay sa panglawas na kami Ginoo makapadayon sa pag-alaga bingloon diha kanimo. Marami mahimo o Diyos kang kadili mo tabang kanamo. Basta kining tanan namong gitugyan, gisalig sa ngalan ug gahom ni Ginoong Kristo nga among Diyos ug manluluwas. Ngagitan yag ni Kristo iandang niya ang puloy anan dito wala na'y kagulanan tuugian iyang mga pulong
nga kanimo naghatag paglaom. Nakita niya ang kapakyasan mo, siya anda mo sapnay kanimo. Dawata ang kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Iandam niya ang puloy anan, dito wala na'y kagulan. Give thanks. Atong nabati ang mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Hangtod sa sunod na usab nga higayon, sa samang takna ug samang istasyon, tingog kini ang inyong ubos nga igsoon. Magaingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.